Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wasallam wa baraka ala abdika wa rasulika Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi ila middin. Amma ba'd. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ولمن كان علينا حق يا رب العالمين. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان فاجمعنا عند جناتك جنات النعيم وما ذلك على الله بعزيز. اللهم تقبل منا واغفر لنا وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين وألحقنا بالصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. Penginginan usiku Allah subhanahu wa ta'ala sa gimapi akapipita pakambarakat niya tanog yung kalilimod tanong bali niya ni akalilimod kasusuat limo agurila agu tariman Allah ay kasabapan sa kapakasulda sa surga. Amin. Ay tanong beningan sa giyang mapi akapipita pakambarakat ng Allah na sumuripuri si kupat ang mga bayay labi sa surga as kanyan so Fatima bint Muhammad radhiyallahu anha wassalatu wassalamu ala abiha. Ay tanong beningan sa giyang kaya mapya kapipita na subabay dagay dagkatunanon si kukapian niya na babay makalalabi si kulangon babay amagintaw sa giyang kaya lupa. Ay tanong tutulan na so babay sabinar ladiwan sunggirinan si kulangon mga pipiya parangay agulidabietan dadapiatan kailangan na maswa ulangon ang mga pipiya ang mga babay. So ti ubag-ubag sa example o babay mapiya Mabaloy tano agus ka ng mga babay aladiwan. Sisagyang kai sa tanoy manto adagay dagkatong tanoron mapiya ladiwan. Si kumapiya mga galibak agu mga pipiya katiro. Kasi sagyang ngay sa tanoy manto na ginansuoman kaaloy o mga ulama tano aso paawin. Si kumyaw na amasa na ay manto namin buloy kalbihan. So masa iman to siya tanong yung sagi masa iman to supya makayaya na iman to dinggal libakan o kadaklan tabi-tabi. Ay tanong iman to di kunti-kuntisan nakakuha diyaman. Pamilya iman to yung mga babay mibubuli ang mga singer, mibubuli ang mga dancer, mibubuli ang mga vlogger, mibubuli ang mga pamumotor. So ano sa maraway, kapag katong ay manto sa mga babay di motora, dead na kumbong. Dead na kumbong. Nabati kasi sa line, dead na kumbong. Ngayon ka? Ay, ito nabub kay line na, di kumbong, ugay na ito na. Si sa line na yan. Maana may bunab kumbong mo. Ugay na gito na, dead na kumbong. La ilaha illallah. Bumati. Na makailitanam sa mga babay, apliyo, nakashort. Babarot. Kamay ito. Paganay nakakumbong na kailay sa saban ng may bulubulong, minibaba. Tama sa kibaban. Tama sa mimbulaya, accessories. May bulubulong man to, miya daw man so. Kumbong, next, anto na kada. Ito na next na kada. Basta mada sukaya, kubabay. Langon tama na, kada. Kada su kaya, kada su agama, kada su mamala, kada su kalak. Ito na, pan niya open. Away nga man nagyang kaiya, away nga man nagyang kaiya, kambing. Away nga man, o di matay. Kina mga aso, kina mga, yani ba, mga arimaw, nalagid ko ng mga babay. Tabi-tabi, makasasaya nga sa kambing. Di nga kaprotek ka na, ginawang ka, ape kala kambing, agu kay to o arimaw, na di makatuso,
kambing. Nah, ada pernah kumbungian na ini ba? Niya ka ada pernah kumbungian na mumutur pen. Kira kan na pikirakan na tono mga di miya suay sister amay kagabaan sa motor. Amay kakaplata na. Nasikan si ko malibut nga darpa. Kani miya suwa ka. La ilaha illallah. Api ni barat sumama kagabaan sa truck motor. Siko mari mga darpa na maludin siwanan ay panubasa ka busa sa katawa babay pakadua nga panababay napakatalawa nga pan kagabang ano man sa taraka sagi nga malibut nga darpa matanaw di o di kanon guraw ka nato na mga di miyasway man to paano pa karaw sa babay apliwa dead na kumbung anda so ama iyan anda so ina iyan anda so pagarin iyan na mama na iman to na miya kailay ka naman sa video agito babaya singir na pelilipan na bukian sa perak. Meron na ita video? Meron niyo? Pelilipan sa perak. Allahu Akbar. Suno to mapia babay? Ay samsuna marata babay. La ilaha illallah. Mata naka uman din pagisig sumasa na pumakay na itano sa piyam makamabasa. Apkailay. Adi kena. Akal ka umatagar ka pianutul. Nadi nga kena. Akal na kay mini video. Na to na di ka pun pengimenar. To na AI. Edited. Ya ka mamsa. Paano subabay na pelilipan sa pera? Ha? So kung sumiyang nga ano na di mga ide subabay na di kini-kini na putakan sa piraka. Yan kasi sa marsika babay. Siya panganong Allah. Anda suama iyan. Anda suina iyan. Anda su mga pagarin niya na mama. Naginan dinaki. Sukatititu akatero Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idza lam tastahi fasna ma syi'it. Igira kiadaeng kasakaya nasadin sa pinggan bekka. Mata nakisukatero Nabi sallallahu alaihi wasallam. Upo nga kaday sa kaya upo nga karorway sa marwang. Na sumarata na dimbeloya mapia. Na sumapia dimbeloya marata. Sa paringaman katunay tiro niyan, anong masama sa ginagawa ko? Igira miya buta ka. Igira miya dedeg ka. Ape sukakan sa bubuy, natika anong masama? Ape sukay nam sa pakaberg, natika anong masama? Wala naman ako nakikitang masama. Wala kang nakikitang masama kasi walang mabuti at saka masama sa iyong pag-iisip. Di nga mapakapsanggay positive, negative, kapaka naraka, kapaka surga, dusa, balas, simba, kandusa. Di nga katawan. Lain naman, igira so tawa, igira so student bulo ka, so bulo ka. Igira pagansara, katawan niya, kore ka gurong. Kau katawan niya, narong, ino niyan, ipagansara. Na mapasad pun so exam, nailangan ka normal, niya kan sarako. Alhamdulillah. Na so bright. So, bright na miyaw lugo na langit. Ino kanan. Anak lipatan ako nung sumuro ta isa. Miya pila ko. Ilang isa bu. Natigyan ko nanto na miya pila. Lumius result highest. Nasubulok. Importante. Ino to makan de maraka lo bright. Kakatawan yan. As kanya namya ribet sa kanyan. Orang so answer yan. Subulok. Paano makamde marakalian? Hindi niyan kataw na bumiyapil. Namapil. Yan naman na yan. Yan namarako. Lang, di yan nung kata na tali puntuin sa kapanamar. Dia panamar sa titua. Kapanamar. Na subrait. Mabatian yan so kita. Berliburo sama kadua. Kurang o enough? Kurang pa. Lagi di umaklas mitakan sa Madina. Sumya makabra-bra ito na. Inusakan na di upo gubay si ko mga bra ito. Kagutan ako.
Bertaya ko ibet. Lagi nya kay sa inubayakan siran. Ito na mga dibiteryo mga bright. Kami asmo ko sagi mga bulok. Niya mo ta sa ginawa ta. Kagira mamampude na mga bulok sudah mga panamarian. Walang pangarap sa buhay. Importante na niya kapas. Api ibarat pasang awa. Na makapas pan pasang awa na miya baya-baya. Na isinuloks. Ito na pasang awa. Umipon na lamat. Kamada kalapil. Ilangan mo to. Okay na siya sa pasang awa. Na sobrait, na baging nga sa 98, kanto na dumudumo. Ino ka na? 98. Ay, ino sa ka na 75. Na may baya-baya ako, amay nabkanuri ako. Na so 98, 19, na di yan pan. Ika susuwata. Miya kaysa na miya kang grida ko sa Madina, alhamdulillah. 91. Niya baya-baya ko, ibtay, mababaya-baya ko. Happy-happy ako all throughout the week. Mababaya-baya ko. 91. Inisa na ko ginawa yakan. Tingin na pirem, niya ko nga si kusab di kagi yan. Niya baya-baya ka na 91. Alhamdulillah. Datara ko dumiya ka surga. Kasi korsa miya hadith, naman ka 90 ko na imiya kalad nutuwa, grid. Na 91, nada kong panmarasay. Niya baya-baya ko tingnan, alhamdulillah. 91, tiga ka na sa ka. 99. Nadatar pa no, miibip na, 99. 91 ako na, miya baya-baya ako, nas ka na. 90, nadataro di kapan, masuswata. Tingin to 99, tiga ka no to, nadataro di kapan, masuswata. Tingin na, uway man, kaya man nadapat agridag na 100. Ha? Gina mo ito, nadiga suwato. Tiga ka na inog ka 100. Daw ko tigin ma-absent. Ano man sumalay panamar, malay pangarap. Daw ko tigin ma-absent. So, ano ba? So, prelim sa kan, gusto midterm kan, na sigurado ako, perfect ako ron. Sigurado ko. Nasa ka na di nga katanong, may kapas ka. Nasuptigin so final stano, na sigurado ako, ko ron, maribat. Natiga ka na ito na ikiso ka. Amay, nasunga ko sa Arabic na kismo limtihanat. Di nga ito na nalagdi na sa eskwelaan, sa college. Igirap reklamo ka, na nagkasunguan na ka department. Pero kaon, reklamo na reviewin sugrid ka. Ano lagi din? Sa eskwelaan? Di ba di ka mga reklamo kami ang pata kay teacher. Ito na kailangan, ako bugwag. Naro sa Madina, sa Saudi, adi lagi dinan. For transparency. To be fair. Kaapianan ustad, apianan sheikh, apianan alim na manusia, kapakaya, karibat. Kapakaya miyang check na dudukawan, kapakaya miyang check na dituratud, many reasons. Manusia. Nasumiyong check ko gito pag-checkan sa mga grade, kaso mga guro, makapang-check siran, nalangon natin prepare na pag-wit na roon. Agusto kita, kiyang grade ka, para ma-review. In case, aad na reklamo. May reklamo sa morit, miya ko masuguro, re-review na pura 100. Namiyaling suguri diyan sa system, namin bole 100. Next week, tiga ka na to, namiya ka reklamo ka, ito na miya, so miya ka punon ka, tigin na, ka to, miya check, namin bole 100. Tiga ka na, reklamo ko mamupuna. Reklamo ka man, anang bole 61. O, gina 90, dito na nagkabaliktad. 61, o di ka makaguraw ka sa malangasan. Tiga ka na, grabe ako mga to, kung mga lay. Pangarap, napikira nga man, nag-iimbalo yung ulama sa gito ingid. Pikira nga man, napakabali nga man na gito amorita. Ang iti pangarap yan, mitagumpiyaso, ingid. Kaya may ako maruka ng ulama na hindi sa kanya okay yung pass lang. Gusto niya highest. Gusto niya top 1. Napuli mamuso mga tawa mga top 1. Nabas kami, mimuli kami tapulan. Mimuli ka naman bu tapulan. La ilaha illallah. Dagkailain ka amara na wabarasimba. Katabi-tabi. Tabi-tabi. Sa 1 million. Bukas kanya ba? Bukas. Ngayon bukas kanya na uli ko kalibat sa ilin na 16 years old. 16. 1-6 na may bukas. Nadi ako sikilaw. Kami nila maging sa Quran ay ilin na 10 years old. 10 years old.
Tapi ini bukannya kailangan sa Quran, ini makamusta, kasi ka. Dapat bilangan sa kesempatan ako lah. Nah, ini dia. Tadi kan cuma besar, banyak kan niat ada laki ini sama Saudi, citizen, ama apa? Matiasa Quran na kaida. Bakay ni ka sa teacher, igira break time, napagatiya sa Quran. Bakay ni ka sa bakay ni ka sa doktor, ada pasyente jadi mamatiya sa Quran. Bakay ni ka sa professional si opisina bumbatiya sa Quran. Bakay ni ka sa engineer, lagi dutua na kaida da keton ka lagi na tabi-tabi. Kagi manisa na tabi-tabi na kita dagi dunia na dengan makatede. Na lagi dagi Saudi. So kapag eskwela, nagitunso, kapangadi. Na pumakailan ka sa mga doktor, mga professional na tawa, amya makapasa-pasa ng kabatiya sa Quran na mga imam pan. Mga bilal pan. Nasaya, pakapagbangaman nag-estudyante, naton ipagbang yan. Allahu Akbar, so Allah, pinakamala. Ni maranaw, kabaan to na La ilaha illallah. Nato na yung swasag yung ibutad ni manto. Kaya man nalalangag ng mga tao, na so mga ulama o. Ginasuungan ng mga ulama, makuha mapia sa mga dato, agumapia makuha mapia sa mga ulama, na so pagtaw na miya kuha, mapia. Ibu man na dua. Basta maturo agi dua, nalangon tano, miya turo. Ingkay no, to tigo mga ulama, kaso dato, na iran responsibility, iran role, na sukaw yoya gumano, sukaw yoya gu manusia. Na so ulama ito na roliran, so kapag gagamao manusia. Makna. So mga dato na sukan dunia. So kaw yagan ka, so apgan ka, so di nga di ka magintaw, kaw yoyag ka. Na so mga ulama kapag akhirat. Na ino mabibina sa dunia tanagu akhirat, katabi-tabi. Nagi duwa nanto na. Nabibina sa tabi-tabi. Kami kunti si alim, agusi dato, tabiya, sa kakatediran sa dunia. Nailan naman naging masusog yung mga masjid no? Tadi yung dia bukailayo. Pas kami ang mga mamay bukaileron, agira mi ako maso sambayang na igira kiamatan na ditutuluda kada makapagimam. Di kami ditutuluda. Na mga simbuyang tanong, naman na di mang rekri, alim manuto, na alim manuto, hafiz manuto, na hafiz manuto. Nanto na ini. Adi sila bisa ditutulod. La ilaha illallah. Niya binasa tanong saya, na may kapirak, anab tutulod ha? Ibarat na ayuda. Ana mga margas saya, tutulod tanong, di ako sul sa kayo na. Matang wala, kau di tanong, dan iba penggamit sa kanaki. Yawi dakal. Na may kakasurga naman isa na pipipideng. Na may kadunia naman isa na pati mata. Naginan. So mga bright, nga di mga ginan ni mga pangarapiran. So mga bulok, padakoron, namibitira isiran. Nya batiya nga sa pagigsaman, kay daw ko makabatiya. Ayran di plalawanan, nantay daw batiya. Daw ko makabatiya kami ada sukitabakan. Ada kan matoon. Ting mamuisa. Sakan ada ko makabatiya. Kami aginiga kami. Naro kami miya kaigo. Ting mamuy ka talawa. Sa kami daw ko makabatiya. Kato minibo kami, naro kami miya kaigo. Na bismillah. Langon tanaw da makaha. Batiha. Sa mga bright, pinagtutulan ni Ran, dito so tigar ka na may ubayakan si Ran. Tigisaw na sa makapira nga mga batya, tingin na makadua. Nasa tingin na makatalo. Sumanso isa, tingin na makapat. Tingin na, sa tingin na makalima. So taloron, nagito, so serious sa kabatya. Period to period, kama to, sentence after sentence. So tingin so ika, patagulima, na matagkal ka. Fast review. Natiga ka na grabe, 2, 3, 4, 5. Saka na daw ka pang galoki. Na, pikiraman, may pakabalinga nga. Sayang ngadiran. Niya ko ama, piya sudah lama. Ingad, kami ako makiran na tiga sa murid. Tiga sa
ulama. Tabangan tanu Allah subhanahu wa ta'ala. Ay tanu tutulan na si Fatima. Kata no sabuta, ay kala akya dedag tanu. Kawatan ang bidaan tanu, agugyang kai ang mga sahabaw Nabi, sallallahu alaihi wasallam. Kaso ka ba sa Qur'ano, iman to namasa akakua, di man. Kagyo miya kapipira gawi, aso miya gad sa Facebook kan, na lokas. Amagad matay. Aso bra 60 edad, na ibet-ibet ko Allah ka disayaw. Na mag-abay ako kumbong. Kanda miya amada kala miya kaliw sa mental hospital. Kate na mga loksaya. Bakaraw ka sayaw. Ay bibideo ka pan. Na sa mga watay nanta ka mga apo ni na bumibidiron. Aw na mabubaya sira namang bukab sila siraman. Langon pumamateng. Deda miya katirwa ina inungan nan suswa. O di na lagi duwata. Ino ka na ibibideo si ina nakakuha. Di man. Na ini postiran pan. Nila nga, agiwa sa iman to. So, iman to na, suka po di man, na bumatag sir ka na buwi sa kawalay, kato na, kailangan na, nilangkap. Sa dalama, na bumatagay nga, dalama dunia. Itiga ka na to, naging masusua mga, na bumatagay may drug, naging may nilak ka. Kapag nga cellphone, napaka, drug. Para busikat, so, posta ka, para bumag-viral, para bumadakali comments. Ilan naman nagyang kaya, mababaya ka makipudi, pakadrag. Kaya ginamiyag post ka, nadamiyag komenton, dahil na, kanitigilan sa social media, so damiyag komenton, damiyag like, ano yung turon? Ha? Ana sa nakarumpan? Likes, comments, share, interaction, the engagement ron. Lagi man ang mga vlogger, nairaman nakabay ipagpost sa sumadakla, engagement ron. Kabasta madakala engagement ron, nagitikap sukay kira ni Meta. Naibarat na miyag post ka na da komenton, inus na bumatag ay kabairan na views, kadapatan pa na comments ron. Kalangon na ng factors sa kapakalaa, sukain ka. Naginanibso ni Ran. Dahil nang biburatag yung mga vlogger, tabi-tabi ako, mga itamro ni Poso, gusiran sa seminar, na di na ni pangiditan. Na so mga katiro controversial na iranon, putol na iran, ipag-post, na di nanon kwa so unaan niya naguso, oriyan yan, para tanto sabot ng sukatiro. Na so mga tama muna, da mga utak yan, mga aso. Na di nga katawan na matagan ng engagement. So, clickbait. Ang iran, makuha, nasa di nga di ka pag-comment, kang gani-gani, namya ka kwasiran sa pirak. Na di ka no din buno-buno, nas kanya na mali miya kwa, pirak. Di ka no kiso sa saging mga itami puso. Subhanallah. Hindi awida kaliman to. Nagiso ka ba sa tanwa, miyali ang rakano panaya, ay man to na basta mapangaruma ka, is kano mga babay kulay. Mapangaruma ka no a vlogger. Nagina na vlogger. Nauda ka nakyan, aguda kaya ayan, isa ka pa na di mapusa. Kailan naman naging mga vlogger, tabi-tabi, padun si, karuman yan. Di niya pinipusaan. Katingin na ka muna, the engagement, the interaction, na kailangan ka nung si karumang para mapusa kang pan. Kau to. Si mamusiba bayda kaya, ayan, kau to, open na open. Allahu Akbar. Anda sumama amalay maratabat, na anda subabay malay, kaya. Na kay man to na tabi-tabi, gina sumiyali ang rakano, iman to nakukumalakong tama na may alin. So, piya kaya na iman to nakalbihan. So, paawing na iman to na manisan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Saki o pinagya dunia. Saki o pinagya social media. Benar ko kukumbong na ilang akasingir. Anyari. Suba nga laka nakasurga. Nasuga libuka nakapanaraka. Ano to? Buab surga nasuba nga laka. Miya kasurga so abaya.
Nagyang ngari ka, napgatotong sa neraka. Kaibet-ibet ku Allah. Kau gitu asingir, na makaumar kanu sama labang, gi kada kaliyo. Gi kada kaliyo. Taman sa nasi salam biteka. Na umani sa kataur kanu, nakabayon maki, nikibtula diga sa gibara dusa. Aw kagi kukumbung na miya fitnah kaun. Kailangan na ilayang asugan na bakian. Tapi yang meninikab, amay kabara dusa. Apa yang mag-aabay, amay kabara dusa. La ilaha illallah. Neta na yung matututulan na si Fatima, radiyallahu anha. Antawas kanya na Fatima, antay kiwa taon, antay karumanian, antay mga wataian, antay kiinaon, antawas kanya na babay. Nas kanya mga pagarikulay si Fatima. Makasasayan si Fatima radiyallahu anha sa lawasaig. Kena sagibtano si ko igian amalingaw. Paganad tano si ko ilmu iyan. Kakana ba piya ka mamsa? Suka piya Fatima. Suka ba boleh Fatima bilang ataw. Mapi ababay. Ingkay no to kasumpat sa kanyan. O kapia o nabi sallallahu alaihi wasallam kainyan ama agwatae nagyang kaiya tutulan tano si Fatima radiyallahu anha. Kakatano bu amay. Si Fatima radiyallahu anha nas kanyan pinaka marani si kukambubuntalan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Si kulang nawata o Nabi sallallahu alaihi wasallam na yun pinaka marani sa buntal na si Fatima. Si Zainab, si Kulthum, si Ruqayya, si Fatima, si Abdullah, si Al-Qasim, si Ibrahim. So pito, awata o Nabi sallallahu alaihi wasallam na yun pinaka marani sa buntal nagyang kaya tutulan tanwa si Fatima radiyallahu anha. Sipan si ko mga wataian, agusi ko mga sahaba niyan, radiyallahu anhu ajma'in, niyaon pinakamaran sa kapuparangayan. Agus sa babiyatan, nantawa si Fatima. Agus si ko ukito kita, katero, milagin siran sa lagam. Allahu Akbar. Sa buntal, sa kalalakaw, milagin siran sa kalalakaw. Allahu Akbar. Nas, kantay lagid ka sa kalalakaw. So pabubula. Langaman so kalalakaw Nabi sallam, nagito ni kalalakaw o Fatima radhiyallahu anha. Kaya no to, so mga sahaba radhiyallahu anhu naigirab kailan si Fatima aplalakaw lagi di Aisha natigin naginan si Fatima. Na mninikab na tigo mga sabano nga kito kawan. Ginan si Fatima, kaginan so kalalakaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kasi Aisha nakaromanen so Nabi salisa, nakilala na so kalalakaw na, binatingnan si Fatima, malagid lang sa kalalakaw ang bataa. Now, malagid siran sa tugiran na inner feature. Malagid siran sa buntal, sa katero, sa kalalakaw, nalagid mo ang buto, tigong mga ulama, mga sahaba, na gitod mo malalagid siran sa kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kala-akalak o Nabi sallallahu alaihi wasallam na mararinon mambu, so kalak. Agyang kaya tutulad tano, si Fatima radiyallahu anha, na yun pinakamala akalbihan yan, na baya labis kanyan, wala mo na babay, apakasul sa surga. Allahu Akbar. Baya labis sa surga. Na, tulad ni pagkalawan roa kalbihan. Nasa kada ka baya labi? Baya labi sa agus, amadang natairon. La ilaha illallah. Giyang ay tutulad tano, si Fatima radiyallahu anha, na inimbaw atas kanian sa dapan nakabalay yung Nabi sallallahu alaihi wasallam sa dama pira ulan. Nakadama pira ragun. Niya karan rinani. So kaya boleh amay na Nabi radhiyallahu sallallahu alaihi wasallam na inimbaw ata so Aisha radhiyallahu anha. Nakinimbaw ata napan kay Fatima na suka prepira sa Kaaba. Pamamuluan na prepare na so tigtan na prinubit na Kaaba nagito sumasa ay nimbo taon so Fatima radhiyallahu anha na ini betul kian na al-batul na bagyang kaiyangaran tanwa Fatima Az-Zahra di ribatanan aya ko riko na Fatima al-batul aya mana abatul na subabay amya kalalay simba bara simba al-batul.
Lagi na ni titu-titu nickname yan, Al-Batul. Kenapa? Zahra. Al-Batul. Nakilumalangkap na ko, na Zahra. Kami yang ada kelamaran ang ngaran na Fatima Zahra, Ribat. Kaya titu-titu ang ngaran na nickname yan na Al-Batul. Maana, babay at mitataraluso, simban yan. Aya nickname Fatima radhiyallahu anha na Ummu Abiha. Ummu Abiha. Tuniman na sa Maranao. Wata au udina inai amaian. Amai inai amai. Nah ini ba? Inai amaian. Inai amaian. Yang misal inai amaian. Makna sekalian, na ina sekalian no Nabi sa Islam gitu ipubutuiran ng Ummu Abiha. Inai amaian. Ino to, kagi katawan niyo nga Nabi sallallahu alaihi wasallam na daa loksian. Daa may nagu daa inain sobra pensa yatim. Sobra pensa yatim. Kaso Nabi sallallahu alaihi wasallam na dapat ming bawata si sekalian satya ni inayan namiyatay si amaian. Nawata-wata sa kanyan pen namiyatay mambusi inaian. Makna titu-titu wata ilo sobra pensa wata ilo. Kadad na loksyan. Na ino bitui si Fatima sa Ummu Abiha inai amaian. Kagi so ipumagay babaya gagaw. So tigta no pagmamahal. So kailangan wata pagmamahal si kumbala loksyan na miyato ono Nabi sallallahu alaihi wasallam ki Fatima. So gagaw maagu ina ada pata imagay o loks o Nabi sallallahu si Nabi naninyan miyatoon kay Fatima naron ini betul Ummu Abiha nilay niyo so pagmamahal ni Fatima ki ama yan so pagmamahal dua loks na inibagay Fatima yakat kaya yan si ama yan nasa kawata paninikili nga ko loks ka pagatuan na ka na nilay kau digad mga naraka nukap di putay. Ya murakaan ka. Kagimana pagato sa loks nanto na kamamurakaan. Rinipita ka muso ka tiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tatawan na nga to na sa ko mga guru amin na di pa makinom sa seminar na tunay tigyan inisinta yan sa mga rarangit siko loks na tigin na ya Allah banga pakaturuga so mga mata ang mga wata apagato ko mga loks yan. Apo nga diturugan na mga ngadil, matay. Kailan naman igraramada, di tanong kinawan naman, huwag na datano, matay. Huwag na basta di katurugan na magangan matay. Tapi nakakailangan o ginawa na ito na turug. Turug. Di katurugan, napatay ka. Kailangan man, inisinda yan. Kung di ang mamuto di pamakinagan, natiga ka na amin, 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 amin. Pigira nga man na si teacher ka na inatuan na ka. Daada ta ka Student, paano ka kakuha Ngapiya. Na paano nga pagatuan so? Loks ka. Si teacher ka, yan ba inawido ka na si kutian yan? Matang wala, peso 1 minute, nada ka niyan awidi. Na si ina ka na inawido ka na sa 9 months. Nakala bumatag awid. Karukan pugudo, narukapan titi. Na minimba wata ka, minilipot ka sa dunia, na miya kalibu-libuda, kapag ito'y nga ko, mga wata, pangunab ka no sa, lalakay ka man, lokos sa, la ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mataan. Kaya kalaki nakagi mga kangudaan ni man to. Niyan yung sumiyag viral, video wata, sa KMGS. So, kinuha yung cellphone niya, namiya butag. Nambutol niyan si, ina yan. So kami ang mga 90s children na bunto lang naman sa inaka, gito ni kiyawa bata ka. So mga inamin na tero ka, marata ka. Di ka tero, marata ka. Mga inaw, miyatete kami man rakano. Bungod si
Mungubungot si ina ka, oh. Saka no, terub-terub din, Natigi na ka. Ino ka dito, no? Sembaga. Sembaga. Matay ka. Nyeleng ka. Tero ka na marata. Di ka tero. Naiman to na, la ilaha illallah. Pero niya naman tol si ina yan. Ya Allah. La hawla wa la quwwata illa billah. Nagyaya, si Fatima, ladiwan si kukaplok-loks. Kakatawa niya na suama yan. Nadaa, loks yan. Na inibigay niya nun, sulangon na, sutigiran na Tagalugay, hinahanap ng kanyang ama na aruga at pagmamahal. Radiyallahu anki ya Fatima. Hey, miyaswatar ka so Allah Fatima. Saka piyapiyain ka, si kunabiyami, aama ka, alayhi salatu wassalam. Pagsa siya ba panu Allah, sa kya siapa? Kubang sa unabi sallallahu alaihi wasallam na si Fatima. Sanya ni kasabapan ka, udah sabab panu Allah ki Fatima, agus sa pada mga wata unabi sallallahu alaihi wasallam, na iman to nanto na mapuputol subang sa unabi sallallahu alaihi wasallam. Naid na mala. Asya ba panu ng Allah na si Fatima. Kaming wata sa kanyan madakali wata. Kapi ang rumah sa kanya ni Amirul Mukminin Ali radhiyallahu anhu. Menganin si Ali agus si Fatima. Menganin si Ran. Naba. Si Fatima nabapa yan so Ali sa tengad minsan. Kasi Ali radhiyallahu anhu agus Nabi sallallahu alaihi wasallam na tengad minsan. Napakiwataan yan si Fatima sa tengad minsan. Tunay subuntan roong saka ababay. Nasubo pa ka sa tengad minsan naknaba nga mahram. Maana igrama ka dadanga. So mga bapa ka sa tengad minsan namlagid so mga tengad minsan ni bika ag mga tengad minsan ni umika nasa pangkasa aurat ka kapakay kaniya na pangaromaan na langon na kapakay ka mga Roma na kailangan nakasasapangan ka na aurat ka, agu kailangan. Ikadua, na di ka maklos. Kaya no to, kagapakay kanina, na kaya wida ka sa mga babay na peso classmate, ka naklos ka. Ay, babay, apiaso tengah ka minsan, na dapat na di ka no, maklos, kagapakay na pangarap, na ipunubagya classmate ka. Ada na kikutungan na yung account? Ay man to napkila nga mga babay na gansira na da ngayon at so classmate yan naman. Di sila. Di sila ni mamagigaywa, da mga kaya yan. Di sila di mamagigaywa, di man sila ni mag-sleep over. Di sila ni magiligan, di sila ni mag-beach. La ilaha illallah, piya nga din sa kaya ang mga babay. Agu mga mama, piya nga din sa maratabat. Sa marawi na upun kakilosingi, upun kaklosingi sa eskwela, sa kanong mga ina. Pagkapakagig di mo bantay sa social media. Namalo nga siya pag inanawata ka, baboy, kaya di kaklosingi ron sa eskwelaan. Nailanga kasira na isa kaklas, di sila ni mamag-beach. Mama, baboy, na di nga din nakatanto ni pagkaswaswa. Bailabog yung mga estudyante, tabi-tabi. Naknabakiran di pamang daw so kalaksi ko Allah. Nabakiran ipamang daw so kapananggila. Nabakiran ipamang daw kaya, so kalak. Benar o di? Kami nakakilas ako. Ando tanong gusto niya kaswa mga ideya. Ando tanong niya kaswa sayaw sa eskwilaan. Ando nga niya ito na ginapag-ideya na ka sa eskwilaan. Ando nga niya kaswa manigupan. Banga may lesiyos na di manigupan. Di ka makapamagi di may nga si teacher as yung duo boyfriend yan. Di ka mo makakuha sa inspirasyon. Na si Ali, may nga si Undu, pag-idaan yan. Habibi. Tabi-tabi. Kamataan. Odo ko turwaw Allah, do ko mga pangadi. Alam ko na kumikilas. Allahu Akbar. Di ka nakatawan. Ito na yung masasok ba ni mato na di ko simbayang. Langon nyo ng katawan no? Kada kalan sa student tadi, ikirigay ko na isa kaklas na dipsing bayan. Padumi sa teacher, ago principal, tabi-tabi. Kaya karina,
Naso ka man sa mga eskwelan, tabi-tabi, dagkat na mga prayer room. Kaya ito taroto. Ito na, so bubay, nalangon sisikiran sa basa. 1 year, nalangon sisikiran sa basa. Naso mga mama, ano pa na mga basairan? Nasa ka mga lokos, sa kaya bulo niya mukhang pera, na inyo di pangiluban na eskwela, nasa standard. Oh, uy, naknabang ay pag-isay, anto na mama na prayer room yun. Amay kaswatang, nakipantaga na luhur, asar, ano ba yan? Di. Ay boy pag-isay yun na, standard ka no, to na di pa ka di suwata. Close ugi, ugay na dengan isi na paano kasiyapso, para tiyayan. Nailan yung mga wata iyo, igira closing. Kami ang kadagdag kalabsig na na mga truck, mga armak, mga Hilton. Asusog sumama agububay. Mama, babay, mama, babay, babay, mama, mama, mama. May lekam sa transit na mama gububay, magubay. Napapatilo kanya nag-drive, birago classmate yan. Mapiyaw to abubay, marsi ka babay. Paano ka pugubay, si kuna ba nga maharang? Pakaubayin ka si kuya nga, di ko pagubay kay kuya, kaya ako. Nasudi nga kilala, sudi nga kaano-ano na, inubayin nga to na nakaya. Fake, made in China. Kaya nga si kuya nga, nasuklas, ka na da nga, kayaan, kung sa marami, nataman sa iligan na magubay ka no. Napunot yung rug. Ito na teleserye. Teleserye ng mga tao sa impyerno. So, tigira na until paradise, gito na until hellfire. La ilaha illallah. Na, yang arumas kanya ni Ali bin Abi Talib, radiyallahu anhu, na yun kaya pangarumaan, after the Battle of Uhud. The Battle of Uhud, sikuragun 3, year 3 of Hijrah. Na iman to, nato naragun sa Hijrah, 1447. 1447. Na kaya pangarumay Ali, kay Fatima, na year 3. Sa, naniba? Sa Kuan, anak tuwag na, simbag ng dano. Sigurago na ano ni ba sa Ragun Gregorian calendar na nga Roma Ali, so Fatima sigurago na 625. Na iman to na 25 na sigurago na 625 nagiti kaya pangaromay Ali ki Fatima. Na isino to miya kapia-piaan derudu pa apert nirwa. Aya pert nirwa, jazakallahu khairan. Aya pert nirwa na mapia mama, agumapia babay. Malay kaya mama, malay marata bata mama, agumalay kaya babay. Na di ka kumamasa, aming bababata sila mo sa mga pipia wata. Kaya gira mapiaso kayo, na mapiaso, o nga. Nakalida nga, marataso kayo, marataso, o nga. Kababago nga sumadang sa durian. Igira marataso ina, tabi-tabi na marata mamuso, wata. At ipa man na mapia ka bubay, na si, mapia ka ina, na si wata ka, na bilangat, kaba kayo to? Di akong kinakal. Ugay na, sagi, so ka ba sa korkano, kaya binasagi dunia iman to na, pakailay ka sa ina, amaga-abaya pipia, na si watay na bilangat. Yan kadagdagan, kaya ka nung sa marawi, sa iligan. Asina iyan na romorokon pipia, kukumbong pipia, mag-aabaya pipia, nasiba tayo romorokon, nasiba musot na romorubay. Nada, dad na kumbong. Dad na kumbong nga, nagira pigilin na kasuwata. Ito na mga di, miyara ito niya kirbalig, ang takadang maraw ta, kirbalig. Kaya mo ito na di nga katantay log, sagun tayo wata. Kaso mga anak gaton ka, mga 30 edad, nakilingo ka sa may toy edad. Ugi, nagyang mga kangudaan ni man to, nasabra sa mga loks. Kami ang loks, lagi mga kangudaan ni man to, mga wata. Di man, loks, ida
Da torog ka today umang gawi. Langon cellphone. Nasa kami ang mga 90s children na di na kailangan o ba kami nga pakaturog ka sa kami ni turug. Kadiduga-dugawan nakagyo ipuno ko ka pipita taman sa luhur na kang gita-gita kasugay. Tagu-taguan, kang gagalawa nga, yes ka na mga babae, Chinese garter, jackstone, mga mama na tumbang preso, kang gagalawa nga, kang gagakwae, katekiyang, di mamuduga-dugawan. Na ini kay gayen, miyap teorog. Lagi mga kanguda ni, manto na mata, nakapin, tuda-tudna. Tingnan niya mo na ginaw niya. Pag naw ka, kamabagreson ito. Subhanallah. Lagi yung gagawin na di kami di mibitiray mamagpuda sa kwarto kag yung gagawin dahil may talod naman siya natirog. Lagi makanaw kami asubo. Tingin na to no, to bata na bunutop yung manurog. Pamuna di kami di mibitiray, namin tawa na. Bunti yung gumanisa. Na, tiga ka na do, ya Allah, mali di kami akan nawa ko pangamata nga sa kaya na turuga kan, ada ko pun makasabot. Kasunso, kaya pa kayong daga kan, diritsu. Maana, dito ni katiruwa kan lawasak, natantukad na, yugawan na, diga ka kaputekan. Subhanallah. Panintaan, ini ba, panintam ya ka dekat tapipi ya ka mataan. Amay man na awida kan pa man mataan. Subhanallah. Importante, napya kam dukawan. Nasika pendukawan si kung alin na kebabayaan wallah. Kadi pendukawan lagi yang pare-racing. Mga pa di disco. Mga pa EML. Nasakay pendukawan na surga ka. Napia ka diukawan, o puno kaya pantagan karo kapapatay. Na importante na siko ikasoswato. Allah, di kita mitudi-tudi ka na ML. Nada ka makasulian sa subo. La ilaha illallah. Mataanaki. Nasukya pa katapiran, amiya makaumag yung mga pipi ang mga wata. Si Al-Hasan wal Husain. Si Muhsin. Si nasi ko mga mama. Si ko mga babay, na si Kulthum. Ago si Zainab. 5 sira ni wata. Al-Hasan wal Husain. Si Muhsin. Si Kulthum. Ago si Zainab. Dataro subut tano saya, na si Fatima na mahalin so mga pagari niya na babay. Ingay mo to. Kaso mga wata yan, naningaran si ko mga pagari niya na babay. As si Zainab si Kulthum. Langa, manarong kasi mo nakilos sa mga wata o nabi. Sa isa na nasa ka, kumusta ka no kay kakangka? Ay gugoy na round 2. Di ka kangay ka no, tayo may katagon. May apel sa mga loksyo. Da kanila mapaka ni ginawaywa. Saka nahihirap pa kayo ako sa magariarya, may akilok-losa, namataan. Ipkasigi-sigi ako sa mga loksira, na diyak ni matiro sa ginawa ka na, Ya Allah, panginta mambu sa mga wata ka na, panginta langon close. Na kaya wida ka tayo mato, nayakadakala, na close ka so ginawain ka, na ridwain ka sa mga, na bakit matawag ito na di close, ridwain ka. Kahit na di nga close, okay, naknaba nga, ridway. Na sa mga pagaritan, unay man to, naklaba nga mataglos ka, ridway ka pan. Amay kasi kung ginawain ka, hello, besh, love you, miss you. Na sa pagaring, adi kasi abtiks amo. So besh yan, besh, I miss you. Ano taman sum? Nasuka ka niyan, enokap man, perak pa man, atarag kaso. Niya kapiatan sa yebit ka. Mga ina, ito na iya. Niya pil kapman. Lagi na lang pil. Niya magidal sumawata ka, pil. Diklos sumawata ka, niya pil kapman. Ito na isiwa ka ina. Asarami nilapot. Na, bismillah. Saan sa kapasang ka? Dahil labuta ka ka. Antay pagaring ka. Saka di matawrong. O siya kakabay sa walay sa bala. So kasong. Dia kan sebut lagi mga ina. Ibig ka. Datara ka. Mayo di pa nakisopia ka. So, manok na-close sa mga piya, kadi pumulabilag. Naiman to na sa mga wata ka na, sobra sa mga riya, gubedung. Kadi buno-buno, di buno-buno. Matan. Nalima sila ni
Wata, nakatato na sikreto saya. Si Kulthum. Tarumani na si Omar. Mana si Omar namanya kamong ki Ali. Panugangan yan si Ali. Nanda su dititaro. Si Omar, naipagod din sa pamilya o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paano niya naipagod? Isikiran? Niya kamong. Panugangan yan so Ali. Ala naman, miya tanto sila na miya ko to. Kaso Nabi sallallahu alaihi wasallam, nakaroman yan si Hafsa. Awatay Omar. Nasima mo si Omar, na miya kamong, piyang aroman yan so apo Nabi. Sa tanto sila na miya ko to. Nasima mo si Zainab, na yung mamubiyang aromahon, na pakiwatan buwambu Ali. Bali, tengah diyan, minsan si Abdullah bin Ja'far. Na si Ja'far, agu si Ali, na magari. Ja'far bin Abi Talib, agu Ali bin Abi Talib. Mimbawata si Ali, na si Zainab. Na mimbawata si Ja'far, na si Abdullah, na si Ranimi, tepi. So katiru Hudayfa, hadithu Hudayfa, radiyallahu anhu, apitiru Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna hadha malakun, lam yanzilil arda qabla hadhihi al-layla. Tigiyan. Antigin na miya kataling malaikat, ini turo yan. Giyan na malaikat. Lam yanzilil arda qabla hadhihi al-layla. Dadin tigiyan makapanog sa lupa. Giyip na makapanog sa lupa. First time, ang makapanog sa lupa. Ingkay no to, ista'dana rabbahu an yusallima alayya. Inudasan yan so Allah, aya Allah, pinug ako sa lupa, kaanakan masalam so Muhammad. Allahu Akbar. Ilang aman, so ape sa mga malaikat na mahal na mahaliran so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya ram ipunug sa lupa, nasalam niran so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Natigyan. Wa yubashshiruni. Napiakatukaw ako niyan sa mapi abalita. Tigi wa good news. Piakatukaw ako niyan si kung good news. Ato na ito good news? Bi anna Fatimata sayyidatu nisa'i ahlil jannah. Piakatukaw ako niyan sa mapi abalita. Ama kapoponsi ko Allah si Fatima na aya abayalabi ulango na babay sa surga. Allahu Akbar. Nabumatag bay labi sa Makkah, bay labi sa surga, ulaw na mga babay. Ipun kumasay Adam, taman sa alungan na maori. Allahu Akbar. Natigyan, katayam si kadua good news. Wa annal Hasan wal Husayn, mga watai, Fatima. Natigyan, nasir na dua, Sayyida Shababi Ahli Al-Jannah, rawaw Tirmidhi rahimahullah. Na sumamutigin suwatay na dua, Al-Hasan wal Husayn, nasiran idua adato, ulaw na mga ngumuda sa surga. Allahu Akbar. Sinairan na bayla, dulang na babay, na sumamusundo katawatayan, na mga dato, ulang na mga kangudaan sa surga. Ya Allah, maana ibagir ka kanu Allah, na makasundo ko sa surga, na iyakan dato na sil Hasan wal Husayn. Na sa kanuman bu ibagir ka kanu Allah, amin, na makasundo ka sa surga, na iniubay labi na si Fatima, radiyallahu anha. Niya kapi-api ang mga dato, ago mga bayla, di kinabayiman to Allahu Akbar, mga bilngata. Tabi-tabi. Kailan naman naging mga baylabi man to, tabi-tabi. Kailan naman naging mga tarponiran, langon maiilaya, liigyan. Siko sapolo aming bayalabi. O sapolo aming baylabi, so siyaw ro nabkaila liigyan sa mga tarpolin. Kaya buding on kailay na, isa-isa. Ay bisa sambi, ugrar, nakapanaraka. Sa kano mga inakulaya, pagkaraw ka na, tarpolin ka, ay busa sa panganak nagyaulo nga kasubra sa bubitadan sa amika. Kaya naman nagya kakumugiran nagya sobra sa tatagunay sa amika. Lama singa kanu piya ka singa man. Ino na to suwa. Piya ka singa. Nino na to suwa. Kadiran katawan no piya kayaya. Ngeleng ka igira keda ka sa kaya, na tunay tigun Nabi Sallam, nanggal buka nga lang nakabaya ka. Kakeda nga busa, kaya, mata na kinakulay, sa kano si Saya, api ang kapantilin na sa 1 million. Yun, antakan to na, 1 million na nan, iba na yan. Ha? Basta man napirak, napkabuta ta. Di tadi mapunya so agamata. Inapiakalak lagi apirak, miya ka mismis.
lagi do pila, di ketiga no pila so gula. Apa yapan ipetay niyan. Nasar ka maka sosop siko, gula, nalagi tanu mambu mga tao. O di tanu turo no Allah. O di tanu tatapan no Allah. Nasubra tanu sa pila, kapya tanu miya ka naraka. Nasar ka may laligid tanu, na miya kasulot ka sabay labi sa agus. Nakna bumatagi sa tarpulin, kapira pulo at tarpulin. Nalangon may ilaya, ligi na may ilaya panagyatangilan yan. La ilaha illallah. Ayas sambi iman to, o pudi-pudi, bentugan na naraka. Ay man to akipantag si kumanga maranaw, tabi-tabi baylabo si kumanga baylabi, ay akipantag kiran o naraka, na bentugan. Ini siya sambiran sa surga sa bentugan. Napanapangilita mga tarpulin na sa kaya dragiran sa bentugan, nang bebelan so tarpulin. Pakang bebelan ka para so, kung masa gupa ko malaw ni kan mailay. Kau sibu pa kaya sangor na di kilew tagro. Natane banyak na bela. Walang takas. Sa dusa na pira gato si pseksir ka may kalungan na mori. Na pada ko na pseksi. Niya lang agi man to, niya kalbulbud suka penaraka. Nagyes to sana kapan? Oh? Di ba? Ima to na suka penaraka na yun sa ramsa. Pera, kenapa suka pamaganta? Ada inusar ka? Perak, miya mukaga, miya kanaraka, kada inusar ka perak. Okay, na ima to, nasukop naraka, nabkusaran sa mala perak. Putya kan sa mala perak, kami terpulin, kami sa miya makalat tarpulin. Sa gida lumaingad, na pera pulo. Nila nga, piya masanga suka narakaan. Nasa surga, na libre. Seminar, sambayang, puasa nanto na, libre. La ilaha illallah. Yan ang agi dunia, pakaberg, pakaderag. Ini dah tanurun Allah subhanahu wa ta'ala. Miyagi tanong kagya, si Fatima radhiyallahu anha na pinakamaran ni sabuntal o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pinutuli Aisha radhiyallahu anha tigyan, ma ra'aitu ahadan ashbaha samtan wala hadiyan bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min Fatima fi qiyamiha wa qu'udiha. Tigu Aisha, inatan wa Aisha radhiyallahu anha. Giidalil. Aso Aisha, naklosiran kay Fatima. Kami kadang-kadang kay nagta, amri duay sirang kon. Nya kadang-kadang kay nagta, kebetyata. Asikon si Aisha, na sisigniyan kon si Fatima, kamas kebebayan kon Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ririit niyan kon, ipkagudiyan kon. La ilaha illallah. Napamakin nagagyan nga katiroy Aisha, radhiyallahu anha. At ginada niya ilayakan na sa kataubu. Mama, anta ka? Babay. Pinakamarani. Si kuukit-ukit. O di na dadabiatan. Ago paparangayan ng Nabi Salam. Amak ago makalawan kay Fatima. Lagi-lagi diyan tigin si amayan. Sa kalalakaw. Sa katinog. Sa kauntod. Lagi tiyan sa paparangayan kung Nabi Salam. Tigyan pa. Wakana. Ida dakhalat alayhi igira mo untud su Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namiya ko masi Fatima radhiyallahu anha natunay suno Nabi sallallahu alaihi wasallam qama ilaiha natindig so Nabi sallallahu alaihi wasallam kapagalaw niyan si Fatima natunay kidi no Nabi sallam faqabbalaha napagarkan niyan suwata iyan. Ano kanom niya kay siya lagi din na ama. Amiya ko masi watay na napiangangarkan niyan. Yang ko masuatay nino kanan, nakapuon. Awa ka. Ilang man na yan, relationship pa ama si ko, watay na babay kilos. Inarkan yan. Pinikilian yan ko mga sahaba amelyan niyo, so kap kababayakan si kuwatakan, kap sila ka nun, paminigo ko na inarkan na kan. Napakailiakan sa mga ama, pagar ka sa mga watayan. O di na mga wata, pagar ka so, loks yan. Sakta nung maranaw tabi-tabi, ay baka pagar kita no kung mga loks tanong na may kamatay. Oh? Mga amay ka matatalayang ito yung katirong sa maranaw? Malalantang o. Amay ka malalantangad na tumigas sa kadeng at miyanugas sa kapan na tatanggaw na kapan. At kukuluba nga sama puti adinis. Ya Allah, ya Allah. Natunip tiro ng mga loks. Mga wata. Arak ini sinayo. Pangangarok ini si amay, pamangan ka ng sarila, kay pulubog. Allahu Akbar. Naman isa na pila, na pangarok ko, may relay akong ka, amo.
Pagi yung mauyag, na di ka kasugu. Ome, I love you. Bilay akong kau bumauyag ka. Ome, uyag, di tanong niya lagwi. Kung mauyag na di ka kasugu. Kung mauyag na di nga good na, nga perminti ka din, lumiliyo. Aw na iman tam niya, tinahon ni, walang kwentang luha. Fake love. Yabi dia kal. Ay tano kapag kay psikolog tano may kamatay. Na din yan magdam so pagmamahal ka. Mata na kay pagarikulay. Obo pinikigdam ka kay umi ka so pagmamahal ka. Nagkapakay miya kal dua. Umuryente. Kapakay inumiya tay si ina ka kamararasay sa dunia. Na umalo nga inarakan, na miya piya. Ginawa din ni mahal ako gusto mga watakan. O di na si umi ka na makanidamar akalian, nakitawagan na ka. Ome, mapipiya ka. Nagyuto na miya piya ginoy na, kaya tanulan ako, watakan. Ome na ino, ome, may kasaaka daw. Magdita. Ano nga kabaya? Ilang nga si ina ka, nga ta, nagyuto na, pulok. Sa kabaya ka. Nagumiurok, miya ka drama-drama mang busi umi. Nagibukap tironom yun na, kami agdamang ka mahal ka sa kanyan. Naiman to, ay tawagan na ka na, Besh, date naman tayo, miss na kita, amo. Baka piyupuan ni Bishing ka. Piyupuan ka niya. Peso niya kayo, baka niyang kapupoy. Udo ka man. Natalo nga si Bispre na kami, udo ko, pupuy akong ka. Matang wala, baka niyan pupoy. Nasina ka, matang wala. Kapi man to niya kalaka, na udo ka man. Apkasakit ka, udi ka niyan din. Pupoy, na di na kayo mangingiri. Ila man, gira gumiwa ka, Sa ina ka, nabati ka, tissue, nani ba? Gloves. Susunod man yan. Hindi man yan. Nanti pagkagasan na ginawa yung kagumiwa ka na, kaptan yan, moro ka na. Ubanak, apya si karomangan, uba ka niyan kapte. Apya suwata ka, Uba niyan, ayabo pagkaroon ka na si ina ka. Aw na si ina ka, pagkangirin ka na, di ganyan kasubo, ino ka namatay. Kung alam mo lang, ang pinaka nagmamahal sa'yo ang nanay mo. Apya ka pinakimya ka pangaroma. Nambidin so alagar kay karoma kagusi. Ina ka kasi karoma nga na dukawan. Na si ina ka na didin dukawan. Kau penuh ke pakai na tunay pero kay ina ka. Na si kara ka manbaling. Si kara kan baling. Pamulungan mo sa ka. Nasubis pa rin na kabes. Kasangit ako. Na tunay suwi na ka. Ilabuta ka doon. Kabadalok sa ka. Naya nga pumusya sa laon na oras ka nag-ibisi nga na La ilaha illallah. Mata anaki. Kami nagsunabi sa salam na balak niya si Fatima na pagar kaniyan. Wa ajlasaha fi majlisihi rawahu Tirmidzi rahimahullah. Natindag sunabi na anyan pa kauntun si kuntudayan na si Fatima. Sakala pagmamahalian kay Fatima. Subhanallah. Allahu Akbar. Si Mansiko isa hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam na inisaan isa tutulan na inisiyan ko ni Anas, si inayan. Tingin na sa'altu ummi an Fatima bint Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalat, inisiyan na kan tigi Anas. Si Anas, nas kanyan sumimbolo ya guardian uli na tala sugo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam si Kusulda sa Poloragul. Kasi Sulaim, si inayan, na ini-sacrifice si Anas. Kung makataling umaso Nabi sallallahu alaihi wasallam sa Madina. Makataling umasa Madina. Napod sa miyalauron na si Anas, si inay Anas. Na inimbiti rin so Nabi sallallahu alaihi wasallam tigin na, Ya Rasulullah, hey, sungguh nung Allah, kataya suwata ka na si Anas. Kataya suwata ka na wata. Nabaluyang ka atala sungguhin ka. Rakas kanyan din. Sa kabaya ka. Sungguh nga sa kabaya ka. Nataman sa miya tayo, so Nabi, sa isa lang na rin yan away. Dito sa kanyan away Anas. Sa miya ka sa Poloragul. Meron lagi nga babay. So ina, kailangan yan swata yan? Kailangan yan. Bay labaw so? Mama. Okay, nakagya. So mga sahaba na mas mahaliran so Nabi, adi so mga ginawairan. Ape sila nakapapasangan. Asara ka di kapapasangan so Nabi, sallallahu alaihi wasallam. Nainis ni Anas. Sina yan. Umikulay. Paano tulang arakan si Fatima?
To ni ilian kaki Fatimah. Atau ni pitulog yang ngayon yan tigyan. Kanat kal qamar laylatal badr. Datar sa kanyan din o ulan. Igira full moon. Nagira man na full moon, naso moon na miya katay-tayd. Naso mga Arab, inukiran matir jamaluk kalaylatil badr, kal qamari laylatal badr. So tigin sukataid ka, nadatar tigin moon, igira full moon. Maana miya ka guwa-guwa ka, miya katay-tayd ka. Maana si Fatimah nanto na miya ka tay-tayd. Kasubrad sa moon, full moon. Nasa ka, igira na miya ko mabagyo. Signal number 1. Natigyan. Awis syams, idha kharajat minas sahab, o ditigin, nadatar tigin no alungan, akasa sa pangano mga gabun, nagiram niya daun so, gabun, nagyuti katay di Fatima, amiyay lelay so katay do, alungan. Allahu Akbar. Tigyan. Bayba'a, mushriba, hamra. Makapuputi, aad na, karigaiyan. Makapuputi, aad na, karigigiti buta do alungan. Laha sya'run aswad, niya kay tami-tami, buka. Nabas ka lang na puti. Na. Yan. Min asyaddin nasi syabahan bi Rasulillahi sallallahu sa kanentigin pinakabuntal o Nabi sallallahu alaihi wasallam si kumanga watayan. Allahu Akbar. Inu to di keswa. Ingkay no to kasis kanyan niya kala. Ay namin better ka na so Nabi. Sa ago before that, tigitano, tigubago ba sana, sis kanyan niya kala kay Khadijah. Asimang busina, iyan na, bayala di sa sorga. Nilay ka. Mapiaso ina, mapiaso Khadijah, Fatima. Bayala di. Salingat, bilngat. Katawan niyo to, ang tawa to, Di akan pakatanaan. Subhanallah. Nakanaba piya ka mamasa. Apa ka piya so parangay niyan, apa ka piya so ludabiyatan niyan, kagiid na mimbihiton, na piselyuban, Khadijah, siko kawawata iron, so Nabi, siko kaya bali niya na raga, na si Ali, siko kaya bali niya na babay, na. Mga pipiataw, panilawan no to. Allahu Akbar. Mapia ina, mapia ama, mapia karoma. Namimbulis kanya na babay ama sabar. Babay barasimba. Babay ama pia. Babay ama sisiapia na ginawa niyan. Babay ang masusuat, apya pansi karoman yan na miskin. Kasi man si Ali na miskin. Sa kami miskin yan, nasi pagiga sa masjid. Saka pupubri niyan. Allahu Akbar. Nabapitero Fatima. Wabi, ito na napikipangaromarka na si Ali, ada tamok yan. Pobre. Naging mga babay man to, natabi-tabi mga mukhang pera. Ibat-ibat taki ko Allah. Kau makau magya pidi kab driver ramang muda amapi ama mabarasimba. Pagiugan na ka? O man isa namanya kasi yan. Apa man napidi kab driver. Mukhang nabatan di pangiluba na parangay, dedebitan, ay tano di pangiluba na perak. Kada taro e pengaromarakan na so 500. Era ka pengaromay man to na so 1,000. So kuha na to na so 1,000, ay ka pengaromay man to na ilinak no ba na 1,000 ka no. Kagi kalilidse na kataon ni dun. Miya karo-karo orange. Siku 500. Dako pan makalay siku bago 500. To ni matatago siku bago 500. Kata gi pengaromar ka. Agila. Di ka baya ka mga romar ka agila. 1 million na agila. Lagi ka baya ka pengaromar ka. Nabaya ka baya ka na manguda. Mama. Subhanallah. Lagi di sa guru kami, si Syekh bin Utsaimin, guru Tanu Langon. Ini si ini lagi yang kasan ni komiyawing. Na ini si ini lagi yang mama. So kiwata. Tingin na pere pinikibutang ka sagi yang kaiyawata ka. Sagi mama, pere pinikibutang ka. Tingin na Rial. Patay ni Rial. Mana saya na pera? Sawati agu 5. Sawati agu 5. Kaya betang mo babay na sawati agu 5. 15 pesos. Nasa ka?
500,000 na di mataw tumindo. Lapis. 15 pesos. Mata na ko iba na maton kamera na lagi dinan. At tabi-tabi iman to na ay iki dia sumama sa land bank. Iki dia sa ATM. Nakailan tanong sa mga mama na sumasako sa pera ka mga wata akong traktor. Mga wata, mga congressman. La ilaha illallah. Si Syekh Ibn Uthaymin, miya tingala. Tingnan pa ka, dito na pasin kawing. Pero butang yan. Tingnan na sunsumian nagka. Sala da real. Mana sawat ya gulima. Tingnan na, sigurado ka. Kaya tiga mama, Syekh, kenapa kan pikir pangaruma kuata kena perat? Ayah kan pikir pangaruma nagi mama. Nasar ka mapia mama. Napia betangin nama itu. Potong na kisah riga kanon so. Watak napia ko miyatay mapita. Naringin po kada pada sesuatu kan. Kesiapian. Pakandak no Allah lagi-lagi daya mga ama. Katabi-tabi lang ni mato mga mukhang pera. Siran kiinay na mga mukhang pera. Kaya man to, nasala ko pun so pirak, nasala ko pun so cash, nasala ko pun so lupa. Nakatayo nga saging nga pangamungro ka, na watay Zalbi ko, watay Romualdis, wata Adis kaya, wata na napababaso, wata na nalitibayo, wata na miskin. La ilaha illallah. Nasakano mga inakulay, mga amakulay, piyakalay ni arga subutang. Naiman na sa mga ngunguli na tabi-tabi na menzizina. Naiman to na piyakalay ni arga sa mga butang. Natunay siyo mga ngunguday man to, niyang mga Roma sa mga balik Islam. Tunay niya swagi bangsa niyo. Auditan no yung masiyap, nakumasumasa, nakadagi bangsa maranaw. Kalangon man to mga mistisa. Nabang litiro marata so mistisa, ugay na kadagibang sa maranaw. Agyang kaikot tayong kapat apo nga pungaranaw. Kapiya ka lang argaso, piya ka lang ay argaso halal. Namiya kay ito argaso haram. Kasi man to so zina na 150, 250, 100, pakailangan ni 5,000 na. Nagya kawing na Allahu Akbar, gaw mo na 80,000. At talo-talo ka oras sa kapagusa raw. Bamay nga pakatulog ka, nanggagawang ka. Napagating nga sa seminar raw, nanggagawang ka. Matangol, ano may lang sa nakagawang? Nataro siya kanda. Na may kasunga sa pa din Chinatown, nakagawang ka. Ano kasi, bumasa ko sa kuwan. Dua ka sa kuwa margas. Nakagawang. Talo-talo ka oras, napakating 5 ka oras na 80,000. Kapag Israf na pumatay sa mga tao sa Gaza, did na sense of out of touch, di ka magagudam sa mga pagaringa Muslim. La ilaha illallah. Na make up na 20,000, na ayaw pa na miyag make up ka na bakla, haram. Function hall, 50,000. La ilaha illallah. Sa akin na proud ako, asya ako kiyawing sa walay. Di ako makanggusto sa salad mo sa function hall. Kadita-di pang usya, kapag isarap sa mga function hall, mga gawon, or yan na, yang aromata now, si tabumikiwing, saburata sa tipisu igna, tomiyar sikar kata. Alhamdulillah, may pagugupay ta sudah dudupata. Amin pagugupay ka na, tiga ka na ba nga matagal sa pamilya, nga si tanukiwing sa, wala kapiya kaya yagi nga mga wasyata kan. Katong kawan din nasi ako sa aamoy ni Zakaria. Abnormal. Sala ko ditero na sala ko ganub ka. Katero yan na kapag isarap sa function na ugay na si bumikawig sa function noon. Kasi parang kami nga nas kabidi ni ganub ka abnormal. Alhamdulillah, miya gagataw to. Napangita man bumaka mababata ako na inshallah nasin sa walay. Kasi misi darudupang nada penagaw niyan, so normal na abaya. Anak ni gaun. Dita yung business. Dita isid ka, ang ginamnigaw. Na inshallah, upo na mako mamamana, imbitiri ang masawat akan. Nata ko lay,
Saka lagi ni mapipikiran, ni berkirakan Allah, pagi sedang sumanguda. Hei manguda, perai kegegeng ka. Sekan ipagi sedang sa imbetang aku watakan. Sa kegegeng ka. Okay na di nga berat waswatakan. Kasi niya pak, nagusin niya pa na ginaw niya, na oraya na, tika 1K. So, manokrong pakalaba Katiyori lang na naman naninigas to Nagyang nga ba yan, ninanako na ng Saudi Mid mukhang pera. Pero nang sugagag nga takulay. Nabanday man to, gagagal so 200. Minus pa no to, di ba? Diya kayo dito no to. Diya kapan mga sa function no holin. Naptero nga kuwata ka na takulay. Sid kay nga so mga miskin sa ingad ka. So ikaw ingo di umika, ago ingo di. Abi ka na, pangunin na mera kabugan karaka na gina 100,000. Ka 50,000, raka na 50,000 ki. Umika, nasunga ko sa ingad kan. Nasuma mo si umika sa ingad di, natiro namin sa mga miskin na, ipumugay meron na di kami ako mapi. Alam ko sila, salamat, pakambarakat mo, laki wata ka, mi ako kabaraka. Naiman to, nakapag-israp, yung imbitar ka na mga direktor, mga superintendent, mga doktor, mga alaypirak. So, manok nasa rami kadutiran. Data miyan. Nasuisa ka palit, dugatos, israp. So, asar ka kialakaan, kaya naman sa may ito, duwati, na pero tuwa duwati, alam ko nakatiyotong. Israf. Practical ba? Baka po tayo maging practical ka. Baka po tayo muli ka, simple. Napikiraman na, kaya baga, o pano initinda yun, ini pamugay pater, ini pamugay kasi kung mga miskin, Allahu Akbar. Di nga kata na miya kapira gawin, abkur. Na miya pakakano ka, miya makagulo ka ya Allah, bala-bala siya nga gitu, bukod niya nga Roma, o, tami bubota ka sa mga alim, mga pipi, mga wata, mga doktor, attorney, di nga katawad. Ate, piya ka kanububay amarsik so aso, na miya ka? Surga, panuba pa ka so muslim, ang kararaganan, mas taral, inshallah, sakit pa ka surga. Nakaiman to na, inipagiligan tano, inikagayan tano, na sa mga tungan nga miskin, na di pa ka, song. At di pa ka song sa marawi. Kada kisukay niya, napakasong na kapan sa iligan. La ilaha illallah. Yan nga niya kata na, kandebura, kapagambug. Namiyak ko mapan sumasa, ayagis na singir. Milenyo. Di ba milenyo to? Singir, artista. Niyaga nga kaya anon sumaranaw. Kaya ka mamsa. Na ibet-ibet lagi ko Allah. Kabanda ay nagistira na alim. Na inibagay raw mo, napakalangan ni Wanok Ituki. Nagito artista. Betuni. 10K, betun? Di. 20K? Di. 30K? Ba 100,000? Nilayan ka. So, Kristiyan na inusaran sa pipira 10,000. Na so alim. Na alim. Tanaw to. So, kuwang katawan nyo din. Hindi ka salamat. La ilaha illallah. Di tanong ka murmurkaan. Nailangan man sa mga komenta. Anong pakini yung afford naman nila? Kanabu man tutulan na afford or hindi? Afford. Gaya bukuto ang mga sarwang. Nabamiss ka no di pa maganta. Pero kapamagwa siya ta si kumapia. Kasugusa mapia buka sa parsa. Marata. Kau inormalize nan. Inormalize. Natunay kiso mga kawing umrana. Datarno kawing nga. Kristiyan. Ay ang mga gis na mga singir. Mata anak, iudita no magipat. Matan, gundunin tanong ng mga maranaw. Siya tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Na, karuman yan na miskin si Ali. Okay na masusuwat. Ano ba tika, abiya to na niya, pobre. Na, masusuwat. Muri-muri, mananalamat si ku Allah. Miya kataling umaka Ali, anamin italing umanga da, alhamdulillah. Miya kataling umaka nawid ka, alhamdulillah. O di nasa ka, minitaling may karumang ka karni, alhamdulillah. Mano, alhamdulillah, baka sa alhamdulillah, tambad, awa ka. Gita-gatala ko din. Aha. Anda suka panalamat, anda suka suswat, lango na ng limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Tigpo ni Aisha, radiyallahu anha, ma ra'aytu ahadan, akana asdaqa lahjatan min Fatima. Da katawan na kan ataw,
babay antaka mama amakalawan sa katititu akatero inong tabuki si Fatimah. Mana si Fatimah na langon nakatero langon benar nabadi pamukeg. Ila en yakuna alladhi waladaha inong tabu saya budirun makalawa andinyan marawta naso ama yan ada alawan yan mambu adi terusa benar adi den pamukeg. Natigian walau lam yakun li Fatimah illa hubbun nabi sallallahu lakafaha udah tigien akal bihan ni Fatimah inun tabu sakap kebebayaran Nabi sallallahu alaihi wasallam nakia tanga-tanga na si Fatimah na pinaka malaikan nabi na mga sahabat ingkay no to kaya pinaka mamahal o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Natigian lakin hadat khisal hamida min at-tuqa wal huda wal khuluq al jamil. Nak nabamatag kebebayan sa kanya no Nabi sallallahu alaihi wasallam nabamatag yuto kas kanyan pan nabarasimba matuturo na miya kapya-pya ni parangay. Ilang man to, pinakap kababayan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, nagitubo na kaya tanga-tanga no tayo pakasuldian sa surga, na inumanan yan panas kanya na mapiyag na babay. Barasim babay. Maalakan si ku Allah, agum niya kapya-pya ni parangay. Niya panutul, aad na hadith, inisiyan konso Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, antay pinakap kababayan ka manusia. Antay ni simbagin, si Fatimah. Allahu Akbar. Matan si Fatimah kumya guntong. Tanto sa kanyan kebabayan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niya kalala sa kanya ni pangkatan si ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Langon tanunan katawan alangon na mga Muslim. So kala akap kebabayan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Si kuwatan na si Fatimah radhiyallahu anha. Bad sa kala akap kebabayan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na sumya panutul. Asurarangit kap kerarangiti si ku Fatimah nagitun ni rarangit o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yalenyo, kuni katay sila natanto. Kaya to kawan o Nabi sallallahu alaihi wasallam asikun si Ali na pengaroma, penduwe. Pengaroma sa ikadua. Nakatawan niyo, antay naba penduwe niyan wata i Abu Jahl. Api nakariduay pinakaromi ring asa si ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nakiya to kawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nakiya rangi-rangitan su Nabi sallallahu alaihi wasallam ki Ali. Na tunay tigin ya kalangkap yan. Wallahi, naman sa kira rangiti si ku Nabi sallallahu alaihi wasallam bisa papan. Ibat ku wallah la tajtami'u bintu nabiyillah wa bintu aduwillah. Matandeng ku wallah kadidin makaptuuna. Nadidin kaysa-isa suwata ababay o Nabi, aguwata ababay aridway wallah. Antay wata o Nabi? Si Fatima. Antay ridway o wata ridway Nabi si Abu Jahl. Di silang may isa. Pamana, kaysa silang ko isa karuma, ditigin. Matang ko Allah. Tigin. Wa innama Fatima bab'atun minni. Mata-mataan na si Fatima na, ano ni ba? Pedsa ang gautaan. Pedsa ang gautaa lawasak. Na tinitigin, yu'dhini ma yu'dhiha muttafaqun alaih. Natigin. So, kap kerata ginawa i Fatimah, nagito ni kap kerata ginawakan. Allahu Akbar. So, kegedam i Fatimah aringasa, nagito ni kegedam na ringasa. Allahu Akbar. Yang piyakay sasanian. Surata ginawa i Fatimah, abu surata ginawa na isa-isa. Anda kasan pagkataon na ama guwata. Nakukatoko ni Ali, na inawaan yan, dan yan tarusan, so kapunduin niyan. Inaw, dan yan tarusan. Kaya to, kaanyan, ano ba? Anyan masuswat si Fatimah. Nataman, saki apagada tiro ni Ali, ori na ito kaya lang itisi ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, naknababatag ito dan yan tarusan. Tataman sa miyawafat si Fatimah, na din pangaroma si Ali. Yan kaya pamangaroma, sa madakan, nakumatay si Fatimah. Kanormal si kubabay, anto na kaya ta ginawa niya gira dumiway so karoma niyan. Nato na itigo na salam. So kapkara ta ginawa Fatimah, nakapkara ta ginawa ka namin lagi sa watay Abu Jahl, anta ka sa lakawa, babay, nakirata na ginaway Fatimah, na siya bututu Ali, na din pangaroma sa ikadua, si kuding kababoy Fatimah, karoma niya. Na kung mawafat si Fatimah, sa kaya pagditiro Ali, nagitop na mga roma sa madakal karoma. Allahu Akbar. Si Krista na hadith, natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yubghiduna ahlul bait
rajulun illa adkhalahu Allahu an-nar, rawi Ibnu Hibban wal Hakim. Tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam daga asa katawa mama, anta asa katawa babay. Ikagud kami niyan. Ikagudin so pamilya kan. Ikagudin so mga wataakan, ikagudin so mga karomaakan, ikagudin so mga basta ikagud ka so isabu. Ko pamilya o Nabi sallallahu alaihi wasallam, nato na itingo Nabi sallam, inuntabu sa pakanarakaan sa kanin wallah. Allahu akbar. Ino sa katano ahlus sunnah wal jamaa na isa sa pinakamala apa narimatan nato na sukap kabubay ay tanong. Si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam agusi ko pamilya niyan. Asabutan kay ni asukap kabubay kasi ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na paratiyaya iman na sumamusukap kabubay kasi ko Nabi mga watayan pamilya niya na paratiyaya nakalidang ka na sumamuso astagfirullah kap kibkagudun kasi ko Nabi nakapakanaraka na lagi mamuto aso kibkagudun ka so isabu sa pamilya o Nabi so sa nakapaka naraka inilas tanuron o Allah subhanahu wa ta'ala. Sige sa hadith dahil ito ni Anas radhiyallahu anhu aso kung Nabi sallallahu alaihi wasallam na si kusud amya ka talo 6 ulan nasasagadan niyan din si Fatima napukaw niyan si Rad. Subo. Sabi ang ano sa? Subo. Yang naman to, sukap kababinan si Fatima. Nasa kano mga ina ko, lay, kumusta ang mga anak niyo sa Subo? Nakon, sige. Napiyo ko nga ko alas 6 ka class. Allahu Akbar. Da nga po kawasi ko Subo. Nasi nga piyo ko sa eskwelaan. Kapiyo ko sa eskwelaan, nakatigaan makuha mapya. Naso masusubo, naginipipyo na kakuha mapya ka, kapakasul sa surga na piya ka singa-singa apyo ko nga sa future na eskwelaan nadanga po ko kasi ko tito future na gina sa surga to na nanaot ka mukhang pera alipin ng pera la ilaha illallah nanginan so man tanop ke eloy asa katawa ina ha inisi niyan so inisi niya ngun so alin at ino to alin to na isuon na kana so mga wata ka na din pumagnaw sa Subo lango na ikidiya ka no na din pumagnaw to na itiga alin to na ileangan kaun kaka. Amay ka suwalay nga nabkatutong. Suwalay nga na katutong. Na mga wata ka na tuturo. Nasa ramya po ko nga. Hey. Katutong tan. Hey. Na, piliwa ko din. Niya timor ka nun na. Hindi ka nun matutong. Dito po. Matang wala ka. O di nga din. Sapwata. O di nga awidi. O di nga bu. Tondo. Api ang mga kalalite yan. Api amiya po tulo na barukan ka. Asar ka dibo, matotong. Aw, nada nga po kawa susubu, na miya bubaya ka katotong, amay ka narak, amay ka sa alungan na mauri. Nabumatagalungan na mauri kasi ko, kuburian. Di ka kaswat ang katotong sa dunia, na miya swat ka katotong amay ka alungan na mauri. Nasuka totong sa dunia, na matotongan na miya pasado. Nasa alungan na mauri, o man na ka matotong, napakaputon ka man so, kubad ka na, tutong ama, napakaputo ka, naiputo na lagi nan, tama sa, din sa dayon, forever. Hashtag may forever. Namiyaling ka. Natiguin na, matang wala ka, o di kan po kawasan sa iniki, di ka nun. O di ka na video, di ka sa puwati. Aw, nilang man to, nalagi din nan mambu. So, panamaro ka, di matutong sa dunia, na panamari nga, mamu, di mo matutong sa alungan na, mauri. Adun ko na ingad, masyala, si kung sa marantaw, dang ba niya ma-confirm, ano ko naingid sa marantaw? Baryo. Basta katukawan roo sa ingid. Agito niyatay, nadipsimbayangon. Di ko simbayangan. Tasadin sa tao, asimbayangan yan, so tawa di, simbayang na madudusa ka. Kaginan na miyataya, kapir. Naso Christian, simbayangan na ka. Nagima mo na, kapir, kadanya na may dukat si kusang bayang ngayon. Paano nga bisang bayang eh? Paano nga ipumang ni sa rila? As kanya na pamang ni sa rila. Paano nga ikapadi? Ida niya nakapadi na? Ikapadi nga pa sina? Kinawang ka. Bago may sika? Ikapadi. Subhanallah. Namatan, tawfikan sira no Allah. Kagina ni Tito Agalibo ko Islam. Asomnya taya, dipsing bayang, kapir, nadi ka pa kaya sambayangan, nadi pun ka pa kaya ilbong. Subhanallah. Kaya kayo to, kafir. Nakabasa ng mga ulama na itug. Sa loka, kalasan. So, kung panagtulad na yan, na sa mga lokas, ada pa mga di,
Gina sudah ka pangadi. O kama, way, gina sudah ka pangadi. Niya tamangan tumibaw. Niya tamangan sumubang, nada ka na pangadi. Tigwi isa ko mga ante, torono Allah, pimbabagunyok mananan. Ay ante, ilang lagi na nakatiro ka, pakaluluwisan na to na pimbabagunyok yanan. Berarti yang sa mga kitab o mga ulama, sa mga ka pipiragatos, ragun. Namaya tira na, dako pundawatan, so may unaw na amranaw. Namaya discuss na mga ulama. Sa mga kasubra sang libura, wala ka, pimbabagu. Ito namaya yaw ko, last 1,000 year. Hindi naman lagi mga tawa, marana da pa mga di. Subhanallah. Hindi na ni ko kumanono, agama, kanaba ng pimbabagu, yung mga kanguda na mga ulama. Kasa kagi na nauta kay pimbabagu. Ay may bagu. Subhanallah. Subhanallah. Rilan tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Na pagaganda ng sutulang kami langan so oras na ayakan ka na sa Korea nagyang ngay tutulan ki Fatima radhiyallahu anha iyakan mo sa inyo tutulan ronga kinay so kalaya ni kaya abu kalaya ni mamala na itanong tutulan sa giyang kaya mori pure oras tano na so kalaya ni mamala agu kapag datin yan sa ginawa niyan, agu kibubutad niyan sa ginawa niyan. Tak na bumatag aya kaya yan, na si kukaw yaw yan, kayat na kaya yan, oriyan pano kapatay niyan. Oriyan pano kapatay niyan. Ka iniyawid yan ko na akal, pinutulan siya kung mga ginawa yan ko na mga babay, mga sahaba. At higi na, Antone, kapkili niya so, kilibunga niya tayo mama, na ipopuro na kilay so, nabalawas o sipo, lawas, ka ibarat, tatagun ka saya, nebo sa pa nga nasudinis. Nasudinis ka na, sudinis na, dumadeket sa lawas. Na iniawid ka rin ito, tigin ito, Antonem Yaswa, amay kamatay ako na, na ni ba? Kilay so sipo, lawasakan. Allahu Akbar. Ina mo ito? Gitiawid ka kalian. Nasubabay man ito, nadaawid ka kalian na, mailay aligyan, yan so kakudi maniman to. Subhanallah. Pira-pira mga babaya, dead, di akan katawan. Yang ada sa kaya. Langaman so, kaya yan, la ilaha illallah. Awila kalian, nak na bumatag. Yan ba? Mauyag sa kanya, nakila yung mga mama. Di, so siya po, lawasan na miyatay. Siko, tutulan sa suratul Qasas, siko dua katao babay, siki Musa, asukap lala kawiran na kaya siran. Si busi kukap lala kawiran na kaya mala siran ni kaya na mauyag siran. Si Mamu si Maryam, kapag may discuss tanoya, kukatuko niya na maugat sa kanyan, natunitigin, yalayta ni mitu kablahada, bako bumiyatay. Sada pa na yung mauma. Akito ko ng mga tao, amyaw gat ako ada, karumakan. Nasira na, awida kaniran so kaya, amauyag, sirampan. Na si Fatima, nakiyalawa-lawa na niyan siran. Kasi Fatima, naknabumatag awida kanina, so kaya si kukaw yagyan, kakaya yan, si ko, kapatay niyan. Allahu Akbar. Na, panitigin, penutulan ki Asma bin Qais, ginawa niya na sahabiya. Inni la astahi an ukhraja gadan ala rijali min khalfi min hadha an-nash idha humiltu fi kaya kan tigin so mga mama, amay kamatay ako, arururan na ko sa'yo, nabkilay ako iran. Kilay ran si Fatima, nabiram kilay. Kakasa sa pangana, dinis. Sa kasubay na makapituman. Laman, so kaya pag-specialir ka agama, sumama na maka lima-lima. Nasubay na maka, pito, kasaka taturuto pa, akasisya para ka agama. Na makapito ka maninibo? Ito na, marol. Ito na ito. Malapat. Allahu Akbar. Laman ito ka, so turo na lalapatan. Namapitan na sa tayo pilapatan. Ya Allah, ya kalak-lak. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya kalak-lak ang betad. Api ni kaya pakali argo mga bangala ka. Niya bukurian raka. Nalagi de adinis. Namalagi si First Lady. Aku si padagang sa bakas. Yeah. Malagid si Watay Mayor. Aku si Wata Ilo. Langon lagi dia. Jadi kadi pagambulu.
Kami lagi-lagi tino. Lagi-lagi tino lang kung tanong kena, lawati. Pikiran nga man na may lebeng ka, na may namapay na, amin ta dun sulas-latan niningali, na peliliyon sa mga lawati. Sala ko sa lawati sa poro, na sinkulog sa buntal ka. Nasala ko sa luwati saya. Nasala ko sa luwati apakapun sa kwan ka. Sa lupa, ababa. Natunap ni tigo mga scientist. Nasala ko pan sa mga luwati apakapun sa lawas ka. Niyabat ya kananan. An pembesa pumakapun na luwati sa lawas tano. Napadpanan na kener ka. La ilaha illallah. Ino ka di pagambug. Ino ka di pangimpuruan. Ino nga kakatanda dunia. Pagawaan kamu. Alam may ba't yung na-post na ka-Englisyo, tumalok kapapasangan. Mamimikiran ako din. Maana si kumranaw niyan, arutan na ron safe, insyaAllah. Anto na ikakuwa aguna, o mama, amay ka makuha ni na dunia, amay ka kaya sa newa. What a man would gain in this world if he loses his soul. Kada nga sa newa, apya ka presidente. Kada nga sa newa, napya tamo ka nagsinkiat sa intero malabang. Meron ni sopira, kagi mga kontraktor, mga DPWH, sinsi ko tibulo. Na gito na mataguto tibul, nasingan na kaya ta sa intero malabang. Kaya sa karsada malabang. Na ito nikidiyon na may kada nga sa newa. Ito nikidiyon. Hindi. Namalawan ng saguta. Antong naikidiya nga sa dunia, kada nga sa newa. Hindi. Mga nangalipat eh. Pagawa buwa dunia. Nakatawa niyo? Sa Saudi, yakan mo sa inyo tutulan. Ko paniminto na Saudi, last 60 years, 70 years, 80 years, itid na masa. Pag ito sutingin na nagip na Saudi na mga lakotopan, dahil sirampan, dito sudah irang matuon so gasolina. Pobre sirampan. Nagyun no, pangarsadaan so mga lalan, pangalot sira, no? Pangalot sira. Ad na miya kalutiran ang mga bangkay. Nadiran kata nagitubos na lebeng nga besuto. Kasi maripa ko mas mga, kasi kira nakanababagyo, kasi na sandstorm. Sikira na, napako sunstorm na kitambunan sa mga kubur. Na siyempre, so mga tawa makatutukaw ito, kubur na langon, niya matay mambuna, di makaptirwa, di nyo yak balay, kagina, mga kuburain. Nataman sa miya kalutiran ng mga kubur, nakatawin niyo, nabapya ka mam sa miya kalutiran sa kubur, ay apya ka mam sa, na sa mga lawas, na din maalin. Din maalin. So mga ngipan, dudurudin din mga da. So mga lawas din pangangaluwati. Sobra sa kagay inilbog. Na di mamagisi eh. So mga tao sa gito ingada. Bad na gupan sa inilbog. Di na nada. Di ka tanong ba ng libang nga? Kau libang na. Di tanong saan kumalot. Di tanong kaya murkaan. Na ini ka mamasayano to. Ino to damardak so mga lawasiran. Na antonay tigo mga ulama. Bandagi na ng mga tao. Na mga pipi ang mga tao. Kami aloy. Si kuhadito Nabi sallallahu alaihi wasallam asukon so mga nabi na inisapar wallah si kulupa ubakan na ulupa so lawasiran. Ino so mga nabi iman to alayhi salatu wasalam apya ki Adam kay muna po na nabiyo. Umatong tanong so kabriyan na ibarat kapakaya kalotan nakalot tanong na so lawasan ada di maalin sa miya kapira gibu kamilin ragun. Kainisapar Allah piya kaharam Allah si kulupa ubanyan ka na sulawa sa mga nabi. Na siya butro mga ulama, na sumamul sa mga tao, ang mga pipi, ang mga tao, ang mga barasimba, na kanabamambu mawatan. Kanabamarugan si ko, Allah, asubuun mambu Allah, isa paro Allah si ko lupa, agina na uri na kana niyara saratay sakap simba niyan rakan, nabanga, kana, naginan si rantigyan. La ilaha illallah. Bila saya nakaso Allah sa dunia, nakautomabapisilas la kanin si kukubur yan. Si kukubur ka. Allahu Akbar. Sakan,
Kaya ko mamang ni si Kualay Lapay, kasakan ng buka katawan tano, so ginawa tano. Katawan tano, to we don't deserve. Kakatawan tano ginawa tano. Okay, nakatawan tano benar ko mga latano'y dusa, okay na mas mala, so limu Allah. Apyad ni kalaadusang ka, kasi kiyayat sa interwa dunia, okay na tano din ka, so limu Allah, nadagka kaya tanon sa kauladiyan. Kamalas malad, so limu Allah, napangnin tanon sa iku Allah, harilan tanon yan, nalimun tanon Allah subhanahu wa ta'ala. Okay ako, amay na ako mga mama, amay kay pilibang ako. Si Asma, tito a best friend. Ito yung totoong beshi. Ay bagay tano ya Allah, lagi dia bulayo ka. Aso awida akal ka na yan? Awida akal. Uwi na sa awida akal yan. Dia korong pado. Ginanta ng maranaw. Sa perak ka na, pera ka kan. Uwi na sa pera ka kan, nartakan. Okay na tito magariari na, sorok ka, nartakan. Ako sorok ka na. Sorok ka na. Kagiti ka pira nga ginatigian. Awala nasna'u laki shay'an ra'aytuhu yu'malu fil habasha wa yu'malu fil nisa. Tigin na, Fatima, ko tumiyugalin kami sa Habasha, kakataon niya kadua sa migration, no? Sa Madina, sa Habasha, sa Afrika. Natigi Asma, na antigi na miyay aokit-okit, akalubungiran sa Afrika. Asububay, na adna, lagi din na nakabirian. So, kilakaan na, parang, astagfirullah, parang oven. Kilakaan. Nadikilay sa sold. Naiman to, naginaniman to yung mga buntan o mga pagawid din sa miyatay. Di ba kakabiran? Kasi kung may masama, nalagi din. Na, pagawid ka. Naiman to namin alin. Kaya tagwan sa kabir. Di ba iman to, suro ko mga maranaw, putaw, na may kay pilibungan na, tagwan sa dinis. Naipagambagan na suminuwasan na si Fatima. Ronan niya suwa, agina na kasapang isiko, miyatay na piray balas i Fatima. Agi mga babay man to na di kailay. May sabab si ko kaya yan. Nila masuk kaya yan. Niya kasumbra sang iburagon na di kang gunaan. Radiyallahu anki. Tigi Fatima, ajal, fasna'i. Okay, tigyan. Galibakang ka. Na kumailay niyan, kumailay niya, namiyang galibak din. Elaman si Asma, labamatag migay sa idea, kas kanyan po ni galibukon. Pipunday niyan pa. Matanin ni kumiyang api abudayo ka. Na kumapasa din, na miyalay Fatima, na miyabaya-baya si Fatima, aiman to na diya kukilay. Allahu Akbar. Na bumatag na pakilay ko kawayaw yagyan, kapya ko bete na dapan, pakiilay. Nakataon niyo, kailan pa ninilubong, gagawi Kadi pagilay sa mga mama, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Nasa ka na, yan, ano ba ka? Nakapopost din pa sa Facebook. Langon yan ipag-post, di kaya, na si Fatima, na tanitigan kay Ali, labang na ko nga nagagawi para di ako kili ang mga mama. Gagawi nakakabilang pan. Mata nini ko kaya. Mata nini ya kaya. Naiman to natabi-tabi, da kaya yan. Natanap ni panginsa na yan. Aya pelibang rakan, nasa ka, aguso mga maharamak. Di asala ka mama, babasa ka bro. Di asala ka mama. Ginamu dapat isu ini. Kaya wida kaliman to na, sa kanang mga ubi na di ka di pamayadu. Miyatay ka ina, na miya mayad sumanga, wataka, pagaringan, na berang-berang nga mama, miya widul ka. La ilaha illallah. Naira ka kung miya patsikaw ni kibabaan raka. Kagiginan, piya ka kilas ka. Dagagaw ra ka o pawata ka mama. Dagagaw ra ka o mama, akaromang ka. Dagag nagagawin na ka, kaya ni pamayad ka na sa sala ka o mama. Katawan niyo no? Kadi man igina na putay, na anda sumiyang awid, iplista. Anda sumiyang awid, yakan. Anda suruminigo. Anda sulumibo, kalang uno tubay din. Daiman tuwa gagaw. Daiman tuwa kapadi, ati dia ko yun baydi, kababayakan ki ama iyo. Dia ko yun baydi, kapagariya ka nanan, iman to nalangon pera ka. Nagkapakay po nalangon na miyawid, nalangon ipisi sa bayang. Katawan niyo no? Kadaklan sa mga umuda sa mga ingad na, ato na di, kari na yan na nakashort, basta nakashort.
Nini karang ka na di sembayang. Basta naka-short, automatic di sembayang. Nah, sakano mga babay, pag-isip ko sakano. Basta di kumbong, automatic ka di sembayang. Ha? So, ilenero na. Basta di kumbong, automatic, ayan na. Naba automatic, pero ayak kalilid na di. Kao to, mumtaz. Niya ka pipiyaw to katiro. Automatic na di kumais. Pero ayak kalilid na di sembayang. Sabu sa gina na dua. Sabu sa gina na dua. O di kumais na di din sembayang. Kaso sambayang ka, nakiatangan-tangan air kap ka subuh sama pia, agi ka sa parkasa, marata kap ka pikir ka, sayang so, sambayang akan. Di naman yung kapikir ka. Kaso sambayang na sindo. So sambayang na kalak. So sambayang na paratiaya. Na ino kapan makailay sa darwa ka, mana ada? Naudit ni manambayang, nadaba niyo, sambayang yan. Namya kapiya, miya kaswa korkano. Katan. Makailay kasama naka-short, automatic din ang simbayang. Nalagi ng buhay-babay, inukap makailay sa bilangat, 2 choices. Paganay na, di kumais, ikaw do di din, simbayang. La ilaha illallah. Na ini ba? Kumailay niyan, ayan yung plakandubog na si Ali, si Bapay na si Abbas. Mga mahram yan. Then, nasala ko piya ka, song yan nun. Na, kaumailay niya no to, natunitigan kiasma, satarakilla kama satartani. Sa pangangkaw Allah, lagi sa kiasap ni ngarakan. Langawan no to. Tasubra sa isa may panguna si Asma, radiyallahu anis sahabati ajma'in. Kagyud no, magan matay, so Nabi sallallahu alaihi wasallam, yung ngarakan no, di tiro so Nabi sallallahu alaihi wasallam, namiya ko masi Fatima. Niya ko masi Fatima. Natunitigo Nabi, marhaban bi ibnati. Taros ka takulay. Nasinyan piya kundud sa kawanan yan. Na intong yan. Intong yan. Na di ba yaman ayaman napakobay ka na so? Antawa, si plugod ka? Ayak tumun ka maubay ka, antawa? So, kabayan na ka. Napiya kobay niyan sa kawanan yan, na intong yan. Nagumiura-guraw po si Fatima. Sa gito naman, sa nagumiura-guraw ko. Nagumiura-guraw si Fatima. Naintong niya man. Nasinga-singa din ko ni Fatima. Sikon si Ali, sikon si Aisha, nabkilay niya nuto. Ito na ito gumiuraw, abu sumininga. Nainisiyan niyan. Tigil nutuwa, Fatima, ato na gituwa, miya kadua ka matungo Nabi, nagumiuraw ka, gusumininga ka. Lain naman nagya, babay, amapya babay, tigiyan, ma kunto li ufsiya, ala Rasulullah sirrahu. Dia kan kagaga, uba so sekreto o Nabi, na uba kan di panarwa. Mana si Fatima, naknaba marites. Naknaba traidor. Nasa kano, tabi-tabi, mga si semusa. Kaiman to. Na ada sekreto, uba di langkap. Mataan naki. Iman to na, ang kesarigan ni mato sa sekreto? Adem pan? Ay panawida ka iman to, nagi panabishing ka, na basta makambuno ka no, miyatay sa mga sekretong ka. Lamiyang ka. Kaya man to na mga munafik tano. Dapat, na ba kanong ginawaywa, nasukababunin ka Muslim. Kainon niya nakapitero ka, sarigangan yan. Nading ang binasa aso, sarigyan ka. Nakaisekta na iman to, naigira sa pitero na ka sa sekreto, na piyadingan kabaya, napagkatagil na kadigan ni mga ginaway ka, kakakaptangan niya sali, na bunuta, kakataon na naman sa talakulong ang sekreto. O diya ka na post, itaga ka sa kanila, may diya ka. Nasa ka mamuna, piya ko na oto, taga na, I love you, I love you, I love you. Tagi di nga mi pambalag ka, so tigil na sa Tagalog, hawak ka niya sa La ilaha illallah. Mataan na ki. Inusakan na, pulay mo na ka na ginawakan. Ukagagakan, nadad na mataw si ko, sikreto akan. Dadalhin ko sa aking libingan. Kaya man to, na tabi-tabi, nadagkat to na ka, mataw sumiyap sa sikreto. Kaya man to, mataw na ka, mga titarwa, nasa niya mamuna, astagfirullah, bunga di kilala. Napitiro ko, no. Ay, abidakan, naging napitirwa na kanaan mambuha? An mambuha, busy niyan. Natigin mambuha, bangay ni?
Naging mambuha bisi. Nani mambuha? Natunay tigin naman. Ba nga ini? Nani mambuha? Taman sa miyat numako mamuhi kadua nga bisi at tigin na. Ba nga ini titaro na miya kalamata. Paano nga nan? Kaya to kawan. Asir ka kananan maka? Yang gulaw lang? Na. Iteror ka no? Ino sutiga nga kano kung kagimiyag puntan wa iman to nalawang tama nami alin. So kalbiyan ko miyaw na iman to na paawing. So paawing iman to na kalbiyan. Kalbiyan na ka, scribe ka po na nalangon na sekreto. Di ba? Iman to na proud ka na ikaw yung source. Sobra kami sa TV patrol, modul patrol. Sobra kami sa CCTV, HD. Napagari kulay, bailabos ka ng mga babay. Basta na bulayo ka. Di niya di panutun sa mga sekreto, pakawatanin ka. Ingkay no to, sakay, you're the next. Saka na kalak-lak ka lagi mga lagidaya. Siman si Kuwana. Galak ako ron. Kaginan mamuna next na. Si Zaka? Allah. Saka ni next. Next na sakay subject ka. Mata na ki. Diyan nga ginaw ngayon ka, mapasangi ka pa maawing, makatalikod ka na sakay. Piawing nga niyan. Nayamiya ka piya abulayo ka. Nasudid na kinod ka na bodi pamawing, bodi marites, maana sagutan na kaon, airam niya katalikod ka, you are safe. You are safe ka, di ka yan pumagantaan. Naupon, siko ka na. Baka talikod ka sa... Gitu. Sumaya ka na, gitu Makapira ka ng kasagad sa terak. Ikiram magdaw ko sa terak sa kambuha, da bulayo ka na. Nagira ko na anak ko gede ang giginaway wao. Patsira na niya, gadi miya gede. Natunay pagkaswa, igiraad na pagang na ikira na, miyanug. Naiding baloya? Topic. Subject and predicate. Barat may nugo sa matambay kay pagang-pagan ayo. May ka makapanog, siman siya kiyuto nakuan. Nasa ka na, kadingilan lang na ito ang nugo. Dua niyang kayo manog. Gito man, nami ang bilagman sa mga loks yan. Nagito na iman to, nadawa na iniyan. Lagi namin utang karangan sa 200. Gito na inuro kami utang, asya di nga niya, nabangabang kinuha di man. Na next man at punog na, punog na may pakpak. Inusakan na igirawan na, pero di ka disindigan sa mga ginawa niya kan, di ako punog. Sa kanila. Pumagantaan ako niyo. Uy, na bumatag tira ka, matatagong tanong sa kwarto, nasa paganay, puliw na, ay di mo liya tapik. Baka liyo. Kasi kay mo liya, tapik. Na isa ko mga ginawa, miya kasandeg. Nominio, na dapat ma-5 sigas na may putupuruman. Sa kanita tapik, yo. Singa, amid ni buta. Namiya bura-bura, tanong nito niya. Yang kami kasindag. Kadua man, Lominio, na di man sa matilikan yan man sa pinto, dia kena perila, bukod ni pumagantay. Ikatlo man, nagito man isiwayan, na Lominio, demati, namiyuntod. Tiga miya, ino ka peto, tiga na kaisa ni tapik yo. Nadi ako, kailangan nasa kanilast. Kaya kasandagan, ugay na ginanip kaswaswa. So, panso ka ba sa niwa? Agi nga mga mama, taka mga babay, na ditimo-timo, di bibitiray, na upong ka makauman na! Upong ka makauman na! Tomiyarag si Rantero, inop na to ka? Sakay tapik. Tapang ini mananan. Ugay na upon mi tataros, nakanabas kay tapik. Ugay na to be fair, para mamukuan, gira ko anak na baka madi pamaganta. Pagkatimingan na ka mamu, baka bibun niya ka? Ginak, miya ka tarin normal, di ba? Gira magdatan sa tarakan, namito ko nabata na ban ruminak. Na normal na nan. Nasa kan, nayak musuan, taufikan tanu Allah, gira na miya ko man na, kaya nga nang tanong sa tapik, nasa kan na, panginubo ko sa ukita, makapunutula ko, kaya kapikiran dito di pamagatan para di marata ginawa niyan.
Gina ni kasiap si kupagaring ka para di marata ginawa niyan. Betano na di kasagadi. Adi tanu di materwa kumakaon to daga. No naguminak ka no kumakaw ma ako. Sa kanay tapik yun na. Iti inaistag pero naklabas ka aki matan. Nasa kanay problema ka na si kung mga bulayo ka akan. Ibarat na puna benaran tano ay gira mi mo tano naknaba tano ya tapik na mga tao. Puna benaran tano nabatano tapik na mga uwi na o tapik tano na mga tao naknaba ka pamaganta. Ibarat si masiko na miya sa rila no Allah pakabagan no Allah. Normalo. Isi masiko na miya nga Roma masya Allah bauto ka pamaganta. Ugi no kagag nakapangilmo. Pitero Sheikh, Pitero Allah, Pitero Nabi lagi duto. Na kagyom yatay so Nabi sallallahu alaihi wasallam na inisin man ni Aisha so miyang gulaw-la aintong ko Nabi nagumiw raw ka na natigin na iman to na penutul mo ka kami atay so Nabi sallallahu alaihi wasallam natigin na so paganay kaya tungar ka kanu Nabi sallallahu alaihi wasallam miyatay nani ba ketong intong ako niyan gumiro ako kaintong ako niyan amagan sa kanyan matay nagumira-guraw ako pira man nasa pinakamamahal ka na patay Allahu akbar intong ako niyan amagan sa kanyan dan matay nagura-guraw ka kan din na ikadua intong ako niyan kami rin niya na mirata ginawakan na intong ako niya naman at na hay Fatima banga di kabaya as kay pagampaganay ko pamiliakan at tundugrakan sa surga agus katigin ipembaloy a pinakabaya labi sa surga nagito tigin kaya pakasingakan Allahu akbar nanam ulan siko kaya wafatu Nabi sallallahu alaihi wasallam nam ulan kaya wafatu Nabi sallallahu alaihi wasallam namiyatay man si Fatima ida dia na 28. Ya kamu dia 28. Kaya wafat o Fatima radhiyallahu anha si ragu na year 11. Kaso Nabi sallallahu alaihi wasallam na isa siya sa ragu na mag-ama. Si Imam Musa Nabi sallallahu alaihi wasallam namiyata year 11. Si ko hijrah o Nabi sallallahu alaihi wasallam tigtan no kagiman to na 1447. Namiyata iso Nabi sa year 11. Na si Imam si Fatima na niya tayo year 11 kanam ng ulan. Siya kaya wafati ama iyan radiyallahu anis sahabati ajma'in na ay kasi pa Korean na so mga edad kaya wafat o mga wata o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pagambaganeron ay kakakaka na si Zainab radiyallahu anha na edad yan na 29 ko matay. Edad yan na 29 ko matay. Next to na si Fatima, na edad yan na 28. Lagi doon kaya dito na ron. Si Kulthum, 27 edad. Si Ruqayya, 22. Si Abdullah, patpat ragun. Si Ibrahim, 18 months. Mana ada pan maduragun. Ya kamu daan. Ya wata-watapan. Si Al-Qasim, wataw Nabi sallallahu alaihi wasallam, aginang nickname mo Nabi kasi nickname mo Nabi na Abul Qasim. Amai Qasim. Na iba na dia na 17 months. Mana ada mamadua raguro tanu sebuta so mga wataw Nabi sallallahu alaihi wasallam ada mga mubuhay. Ada mga bubuhay si Zainab na 29, si Fatima na 28, si Kulthum 27, si Ruqayya 22, si Abdullah 4 years, si Ibrahim 18 months, si Al-Qasim 17 months. Ayaw nga no mga ulama, inom yang wafat so Nabi, mga bata, o Nabi sa isa lang kumabalaga, kapara di matero, aso Nabi, so kababaliw Nabi utaw, nabkawaris. Amatay so Nabi, nagkapakaya tero ng mga tao, na next ta Nabi na si Watayan Abdullah, anta ka si Ibrahim, anta ka si Qasim, na so Nabi naknabanan bkawaris. Nabagya si wagi mga dato tanawa si Rambo pamilya. Imisi-misa miron. Naginan ko ni ungangan no Allah subhanahu wa ta'ala. Pikiran ni man umayag su Nabi sallallahu alaihi wasallam, pagkaraon dato si Abu Bakar. Amaw su atao Nabi. Sallallahu pagkaraon dato si Umar. Naginaw ni ungangan kon an sabuta o mga tao aso kanda to sa agama naknabab kawaris.
Kadi pamimili Allah subhanahu wa ta'ala, agu, di kap mo musawiran. Antep beluya, dato, pinakamapi adato, pinakamapi masikudan nama, ingat bala-bala sang kano, Allah subhanahu wa ta'ala sama da kalamapia, agu gini muripuri, beningan tano, kami pasal cepat. Ang mga bayala bisa, surga, pangnita matundugyo sa surga. Agyang nga pianutul tano apat, abay labi sa surga, kakatawanak na yung wangan sa agyang nga pagarin yung mga pagarin sa rauda, bakalukalwa, mabaloy sila na ladiwan. Na so mapiay puso, maputi puso, nauban yan siran maswa. Kaso kapanayan sayan, siku mga pipiataw, na piyadi nga siran kaya panayan sayan, sa taroto kapanan sayan, nagitubo kapsu nga kinan, akbalas ang Allah. Agu ke paru aku masumasan to na, kaswa nga siran mu, kapag gugupang ka, tawfik ang kaw Allah subhanahu wa ta'ala, pagnitan si ko Allah, makalimu na masaling gagaw, aso kaya timo niya tanong sa giyang kaiadar pa iyo, nagito na bika timo tanong Allah si ko surga iyan, kalang mo tumalbud si ko Allah subhanahu wa ta'ala, pagnitan mo si ko Allah, si ko masa, ako matano kapatay, na pangnita si tano kapantagan na kapapatay, si ko limo iyan, si ko rila iyan, agi kasuswatian, agub kababayan niya na galbok, lagi dun sukatero, ago mga galbak, at kababayan ng Allah subhanahu wa ta'ala, bangnin tanuron mambu, as kanin so, kadnan tanaw Rabbul Alamin, at ariman niya raktano, so may tumala, ang mga amal tano, rags, irili ang raktano, so may tumala ang mga dusa tano, kalaon ito kagagaw Allah subhanahu wa ta'ala, amin, sikong mga padauras, alam ko tanong mapipiya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.